straight to the point. Para kami gala sa tong pag-checks ng mga kabanan alang sa tong kalag-kalag coverage mga sukintig paminaw. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, na mga oras sa may gala ato sa unahon pag-check ang atong usa sa pinakadako nga samang dinhi mahigala sa dakbayan sa Sugbo. Duha kini mga dagko gyud nga samang mahigala ang diri sa may norte nga bahin, ang sa Carita Cemetery sa may south nga bahin kining Calamba Cemetery. Unahon ta sa may gala sa may norte nga bahin dastong linya karon sa kasamang Arnold Bustamante. Yes, kasamang Arnold, kumusta di Arnold? DYHP RMN Report. Sa mga Tuderapil, live taron diri sa may Carita Cemetery. Ako sa malaking dako ka samang sa dakbayan sa Sugbo. Labot na sa area, no? Kay natay daghang ka makakita diri sa mga Tuderapil nga upay din nga mga gipanlukuhan si. Unya na pahin sa duha ka mga simbahan, ang Santo Rosario o ang ining hindi na simbahan dito sa Santo Rosario man kini ko sa katedral. Okay, sa katedral kasama to na Rapil ang usang simbahan na nagdumala aning Carita Cemetery. Onya kanang orasa ang gabisa na mo ang Santo Rosario nagsugod siya kada sa Isibia ang tak na karugutan. Onya sundan ni karong alas sa City Media ang katedral na sad. Adto na ni pagka alas 12 kami sa mga Tuderapil ang itay-tay nga misa. Sa pagkakaroon karong mga orasa mo pagkaidaghan nga mga tao ang atong nakita diri nga miduaw sa mga minahaw sa kinabuhi diri sa sulod sa Carita Cemetery. Nanatay mga pulis diri nga nagkasabay diri sa entrance o exit nga bahin sir. Nanatay na confiscate nga mga putang. Kanay patos ko sa silang kito nga kwan pang-limpyo sa panganito. Sir, mo sa may mga gibawal na to diri sir? Ang gibawal na sir kanang mga exiban niya kanang mga protocol mga kini susihon kini kasama to Tuderapil kini mga bag inani na mga pack susihon aron nga way mga mahait yung hiligiban nga makasod. Si Ma'am Dre. Hi Ma'am. Good morning. Ano mo sa'yo man mo kari Ma'am? Una may tao. Papay tao. Upside pa nun yan. Dili pa init. Tuderapil. Nalisigat na kasama sa Tuderapil. Yeah, good morning. Salamat na. Nadiri ang mga transport, mga force multipliers nato sa PNP na hanggar dyan. Napod ang uban ng mga force multipliers sa mga PNP nga nagbantay dinhi sa entrance sa Carita Cemetery. Unya gawas ani doon ay mga police assistance desk nga gibunta pod ang Cemetery Police Office. Unya doon ay hotline nga ilang matawgan kung galing pakasugat sila problema ka sa mga Tuderapil na hotline sa CITOC, City Tactical Operation Center na 0906-443-9961 o 0998-5986276. Unya sa cellphone number na 253-5653. Napunta na mga police diri nga mga babae. Asa mo nga police station, ma'am? Police station 2 sa Abiliana Police Station. Kunga mo diri sa kwan kining parehan. Dili na kamura tanan. Okay, sa station po kasama sa Abiliana Police Station. Nadiri kung doon ay mga problema nga masugatan ang ato na kaigsunan nga mo bisita dili sa Carita Cemetery na himo sila nga mo langop sa ato nga police station to police assistance desk aron nga mahatagan sila o nga dinalian nga aksyon. Gawas ani dapat tay mga sakop ka sa mga Tuderapil sa kining set no sila ang manakop sa mga maghugaw-hugaw din sa pag-ihi, pagluwa, labay o basura, dunay manigarilyo, magdako na ba o multa ka sa mga Tuderapil, kaya nga magpanigarilyo, kay 2,000 na rin, o 5,000 na rin vape, o niya 2,000 ang manigarilyo, o niya pagpagluwa 2,000 na, no? So, atong yawa, kakatog mo bisita din sa Carita Cemetery nga, dikit mo magpataka o pagluwa, dikit mo magpataka o manigarilyo, pag-ihi, kay dunay manakop, makabayad mo o dako-dako ng multa din sa may Carita Cemetery kasama sa Tuderapil. So far, sa dagan sa traffic po ng mga orasa, wala tayong problema. Kanikan kay ang atong boundary sa may
General Maximum Avenue. Wa pa makasugat o problema sa mga Tudor Field. Doon na yung mga sign nila nga no U-turn. Ang diri sa may kining Carreta area, no? Dili sila pwede ka U-turn ka sa mga Tudor Field. Unya ang drop-off area, kining entrance sa tubang ni sa katibitong ko sa Beko ka sa mga Tudor Field. Kining ilang area diri kining lugar sa Beko. Dili nakita ang drop-off point. Dili pwede ka magpataka lang og naog sila nga mga pasahero, ang mga motorista ka sa mga Tudor Field. Unya doon na designated parking area dito sa may unahan padung sa Cebu City Police Office. Unya doon na po parking area sa likod aning Carreta Cemetery ka sa mga Tudor Field. Aron nga dili kini maka-hamper sa dagan sa trapiko. So na kita andiri nga mga traffic enforcer nga nagmaan sa dagan sa trapiko. Unya doon na po mga bumbiro, fire truck, doon na po tayo mga ambulansya nga nakita sa unahan ka sa mga Tudor Field. Aron sa pagtumagunya kung ano na mga emergency, ilabi na ding mga aftershock sa bisa lang kay pangandaman, kini nga mga pagpuyong sa yuta o niya. Kay apit na din sa security contingency plan atol sa tawag nga meeting sa Cebu City Police Office kasama nga Tudor Field. So far, mapalag ni ako sa mabantayan din Tagpila ka ni kandila. Sir, tagpilang kandila. Tagpilang kandila na to ron. Tagpilang kandila. Kuwala po, ako, tagdo, tagtingko, tagkalubay. Ano man ang tagdo sa ni? Ano kita? Kanay. Kaya puti. Ano na, tingko. Tingko. Nya ka buwak na to ron. Katong Wonderland, kitagpuan, pinta. Pinta. Asa may barato-baratuan Kanin ko na ay, water lily. Water lily? Oh. Water lily na siya. Ano pangalan ni tayo? Silvera di ay. Ikaw water lily. Natin water lily ka. Ay, pura tubig. Wala tubig. Tagpila man ang kuban ni mo dito. Ay, kauban naman ni siya. Kauban na mo. Sige. Nawalan sila. Corporation na sila. Pwede ka sa mga Tudor Field. Ang sitwasyon dito sa mga Carreta Cemetery sa sunod sa gawas. Sa Carreta Cemetery din half-side pass makakaroon. Dili pa kayo daghan na mga tao. Onya expectedly onya taon-taon dagsang na ang mga tao diri sa Carreta Cemetery. Pagdi ka sa mga Tudor Field. Okay, salamat kasama Arnold Bustamante sa imong report. Sa pikas kabahin may galato sa kwaon ang update sab gikan sa Pag-asa Mactan. Kay ato i-check may gala kumusta ang kahimtang sa panahon karon nga mangadto mga tao sa mga minteryo ug ugma. Nastulin niya karon atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan si Joseph Merlas. Joseph, kumusta? Maayong buntag. Unsay latest karon sa kahimtang sa panahon? Maayong buntag usab baton ni Rupil ug sa ato ang mga sukitig paminaw ug mo ni ato ang latest with update para karong weekend pag-obserba sa kalag-kalag. Tungod kay misinay ang epekto sa ITCZ diri sa Central Visayas area karong weekend kasi natita og fair weather condition, may timpo sa panahon, nahigayon hayag ug init. O kung natay mga pagulan kini mga pipila, mga patak-patak o mga lumalabay, o mga passing range na ni, sagad masinati hapon o sa gabi, dala sa localized thunderstorms ingon man hinungaw sa ITCZ. Kani karong mga orasa, pipila lang ang mga pagulan ang nakasinati karong mga orasa. Natay magpagulan, dalagit o na incoming dili sa may Argao which is mga light to moderate rains, unya dito sa Magdugay, pila ka minuto, napatay mga possible mga pagulan over portion of Camotes Island. The rest of Central Visayas is kasinati karon og kasarangan o fair weather condition. Para karon natay gi-monitor nga duha ka weather system. Una ani kining low pressure area nga kasamtangang naapa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility dani sa may West Philippine Sea. Napurma ni kagahapon naisubay sa Intertropical Convergence Zone. O as of latest na data ni matang ni around 275 kilometers kasadpan nga bahin diri sa may Coron, Palawan. Wala rin epekto sa panahon sa ato ang diri sa Visayas area, nya moving pud ni siya pagawas sa atong Philippine Area of Responsibility o posible karong adlaw paingon ni sa may Vietnam area. Busasad ang tsansa nga mamahimong bagyo. Ato ang continuous monitoring karon kining weather system nga nahimo ng tropical depression o hinay nga bagyo nahimo ning moni ang LPA nga atong gimonitor sa niaging mga adlaw. As of alas 4 karong kadlawon ang sentro sa maong tropical depression gawas sa atong Philippine Area of Responsibility diha ni sa 1,430 kilometers silangan nga bahin sa northeastern Mindanao.
samtangang wala pay epekto sa bisnasang bahin sa atoang nasod. Karon nagdala na ni og hangin do siyang sinto nga mabot og 45 kilometers per hour og adunay gastenes o pagkuso-kuso sa hangin nga dili molapas sa 55 kilometers per hour. Naglihok ni pakasadpan ug nagipaspason nga 15 kilometers per hour. So tong forecast ang isgutan nga bagyo posible ning maglihok west-northwestward direction antod makasud sa tong Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag o ugma sa hapon. Ug makasud na sa ato ang PR hatagan sa local name nga si Bagyong Tino. Ug kini si Bagyong Tino samtang makasud na ni sa ato ang PR diha na sa Philippine Sea maglihok ni pakasadpan o westward direction. Yang sinto posible ang landfall diha sa kung medyo maubos diha ni sa Caraga area o kung magpabilin yahan track o medyo habog gamay naa sa Eastern Visayas. So ang critical time, ang possible landfall diha sa area diha sa Eastern Visayas or Caraga is naa sa adlawng Martes which is November 4 sa sayo sa buntag. Pagkahuman, iyahan ang i-cross, iyahang tadlason ning Nebing Bahin sa Kabisayaan, pagsunod diri sa Central Visayas, then Negros Island area, then diha sa may Western Visayas area. So ang critical date po nato is kining adlaw sa Martes over Central Visayas ngadto na sa adlawng Miyerkules sunod semana which is November 4 to November 5. Pagkahuman mo emerge na ni sa West Philippine Sea by Wednesday sa buntag o Wednesday sa hapon. So kung ginapan ni sa kadagatan padayon ang intensification, padayon ang pagkusog nakita nato sa dili pa mo landfall over Eastern Visayas or sa may Caraga area, posibleng maabot ang typhoon category. While pasud sa atong Philippine Area of Responsibility, ang magdaanana ni sa typhoon storm, tropical storm category insab inagsud niya sa ato ang PAR. So kung typhoon category, iyang prior to landfall niya, posible ang pinakataas na wind signal nato is signal number 4. So, nakita nato while traversing, iyang tadlason ang Nahibling Bahin sa Kabisayaan, dili sa Central Visayas, posibleng makamintenar sa isip typhoon category kaning isgutan nga bagyo. Nakita nato naa sa around 120 kilometers per hour while traversing over Visayas area. O tungod kay nagsaabot ni maong bagyo, pinakasayo nga natay maisa nga wind signal is diri sa Eastern Visayas is ugma sa buntag o ugma sa hapon pinakadugay. Then expecta tungod kay moving ni siya diri sa Nahibling Bahin sa Kabisayaan, diri sa Central Visayas makapaabot po ta earliest nato na wind signal is ugma usab sa hapon ngadto na sa gabii. So lagmit by Martes Lunes na nagitay mga wind signals over Central Visayas area. So mo na ang pangandaman especially sa ato mga bahiro gikan sa holiday, gikan sa pag-obserba sa kalagkalag nga natay possible mga suspension sa ato mga sea travels o air travels, especially ani mga critical dates nato. But karong weekend, karong adlaw, apil na og mga adlaw, fair weather condition, wa pa epekto ni isgutan nga weather system ug main tempo sa panahon na tumasinati. Gawas lang ani mga lumalabay, mga isolated, mga pipila na mga pagulan-ulan adala sa localized thunderstorms man hinungaw sa ITCZ. In terms pod, karong weekend, in terms sa kahimtang sa ato ang hangin o kadagatan, may hinay nga to sa kasarangan itong hangin o ato ang kadagatan, magpabili ning malinawon nga to sa kasarangan ang mga pagbalod. So temperatura, expected na to karong adlaw is nasa 25 to 31 degrees Celsius. O ato ang around heat index na to is still nasa extreme caution level. Medyo hayag o alinay time gihapon na medyo moalimuot siya especially sa utong ato na sa hapon. Ug ato ang pagsubang kaya sa atong adlaw, subang ni sa alas 5:35 sa buntag ug mosulupon niya alas 5:20 unyang hapon. So far mo na to ang latest Joseph sa Pag-asa Mactan. Joseph, yes, kini ako lang balikon gamay ha for emphasis. Yes, kini ni naka-mention ka nga moabot pa gani na posibilidad nga moabot og signal number 4? Yes, natay possibility. Pinakataas ni Tony Rufil, no, kaya nakita na to nga typhoon category ni siya while landfall over Eastern Visayas or Caraga. So if moabot sa typhoon category, pinakataas na to nga wind signal is signal number 4. So kusog-kusog din mo ang bagyo kumahon? Yes, kusog ni strong tropical cyclone ni, especially kining ato ang sa category sa atong typhoon, kining strong at typhoon category nga to na mga kusog na ni na type, no, ang medyo hinay kining naa sa
tropical depression category. But kita na to is typhoon category siya. Posible atong range sa typhoon category Attorney Rufil is nasa 118 kilometers per hour up to 185 kilometers per hour. So dili kumpiyansaan ang kining dala niya nga hangin. So dili lang po ni in terms sa iyang hangin atong bantayan sa Attorney Rufil kini kita nato nga magdala usab ni og kusog ng mga pag-ulan kay labi na directly maabot ta, directly maapektuhan ta kay masud ta aning rain bands o diametro sa maong bagyo na makasinati ta aning kusog sa bunok ng mga pag-ulan kini mga dates na to as early as especially Tuesday, Wednesday nato na sa Thursday sunod semana. So kita na to nga na mga torrential na mga rains posibleng mabundak niya while traversing ning maong bagyo. Okay, so ang sa labi na sa Cebu City ani or sa Metro Cebu, inig-abot ini nga mulabang sa Visayas malagmit nga maka ang epekto ani malagmit nga dunay mga kusog nga mga uwan ato masinati or unsa kay lain pa nga mga epekto. Yes, kusog nga uwan nya kung makapa-maintain ni sa typhoon category, kusog nga ulan, ingon man kusog nga hangin ug natay mga storm surges kay mag-start nga to ang storm surge warning as early as tropical storm category o kung typhoon category most probably nato tay mga storm surges over especially sa mga areas nato nga duol sa kadagatan. So muna mga peligro o mga hazards nga posible dalaan niya. So muna ato ang continuous monitoring ta while moving ni siya paduol sa ato ang landmass mas makahatag pa ta og mga details no in terms sa unsa kadaganon nga tubig ulan iyang madawat. Ngun man mga changes nato sa track sa nisgutan nga bagyo. So taas pa to ang uncertainty kung asa gid siya if northern Cebu area ba or southern Cebu, but nevertheless Attorney Rufil is masud gid ta sa cone of uncertainty either pa aning mga lugar posible niyang magian. Gawa sa Caraga area o Eastern Visayas, unsa pay laing mga lugar ka nga posible niya maka landfall nimo bagyo? Yes, if Surigao area still sud sa Caraga man ni Attorney Rufil no. So ang best forecast na to is diri sa may southern Leyte no. So kung medyo muhabog pa siya is possibly over Leyte area or diri sa may southern Samar. Nya kung medyo muhabog siya ani na sad sa Caraga area. So mo ni ang bantayanan mura siya og giagian sa Udet or pwede usab niya murag si Yolanda na track niya. But medyo kusog lang gid siya. Kining around 120 kilometers per hour nga hangin is nani sa lower range or lower limit sa typhoon category, but still sa nisgutan na still a strong typhoon, dili gyapon kumpiyansaan kining dala niya na mga peligro. Okay, as of now napa siya outside sa Philippine Area of Responsibility. Akong balikon gamay, kanus asa musod sa PAR? Ugma sa musod sa PAR or buntag or hapon? Yes. Naapa ni gawa sa atong Philippine Area of Responsibility. Atong expected nga makasud ni sa atong PAR is ugma sa buntag o ugma sa hapon pinakadugay. Okay, but ni ana pagsud sa PAR ang atong kahimtang sa panahon kay ngadto sa mga probinsya mangod ugma maory ting karon ting bisita sa mga minteryo karong adlaw sa syudad, but sa mga probinsya November 2 mangod. So ugma fair weather paghapon ang ato masinati even if ang maong bagyo makasud na sa PAR. Yes, sakto Attorney Rufil. Bisan pag makasud ning ugmang adlaw still adlawng Domingo fair weather condition nga pon atong masinati in whole Visayas area. So wala pa gyapon ni epekto. Magsugod nakita na to magsugod na gyud iyang epekto yang mga advanced rain bands, advanced mga thunderstorms, especially sa adlaw Lunes, starting over Eastern Visayas. Then anam-anam na apil na mabati na sad nato ni mga pagulan-ulan pagpanag-um sa kalangitan ug anam-anam pagkusog sa ato ang hangin sa adlaw Lunes. Yeah, expected ta within that date na naputay mga tropical cyclone wind signals kato nagilimit na ning mga travels nato. So mo na ang bantayanan, especially malik sa tong kinaiyang mga lugar gikan sa biyahe, gikan sa bakasyon, posible na ning wind signal, unya posible na ng mga tropical mga travel suspensions, especially kung under na taan ng mga wind signals na yung mga suspension even dagko or gagmay nga barko gisuspendo na. Oo, ang atong concern kadaghan mo ginanguli sa mga probinsya ron, nanguli nga to sa nagadaiyang mga lugar katong nitabok og dagat. So malagmit kung mo sud siya sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Malagmit nga doon na mga barko ani nga di makalargag balik diri sa Cebu.
Ini kahapon. Possibly earliest na to sa Attorney Phil, earliest na to over Central Visayas is ugma sa hapon o ngadto na sa gabi. Possible na natay mga wind signal aning mga orasa or aning mga dates. So over Eastern Visayas ato pong i-appeal, possible lang ilahang wind signal magsugod ugma sa buntag, pinakadugay ugma sa hapon. Mauna gining Eastern Visayas area, sunod ta diri sa Central Visayas. So possibly ugma sa hapon ngadto na sa gabi. So mo na angay unha na to kaning mga issuance of wind signal kay sa isgutan na atong na mention no, automatic na naanay pagkansela sa atong mga biyahe. Okay, sige, salamat kayo Joseph sa paghatag panahon namo sa DYHP o sa IFM. Why sa answer, maayong butag, happy weekend sa tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, may gala to sa i-check ang atong kuanday, ang atong salamat kayo Joseph Mirlas no sa report gikan sa Pag-asa Mactan. Arita may gala balik ta sa atong gituyo mahigala nga special coverage karon atol ining adlaw sa mga Santos ug ugma sa dang adlaw sa mga Kalag. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, mahigala atong balikan atong mga kabanan karon. Alang sa atong kumpletong detalye mahigala sa atong pagsubay sa mga nagkadaya mga sementeryo. O gahuman sa balita sa kauluhan o pag gamay sad nga newscast indikan galiniya pagdawat sab sa report ni Radyoman Paul Lauro. Balik ta mahigala sa atong mga kabanan karon. Naka-standby sa nagkadaya mga sementeryo kay atong subayon mahigala kumusta ang mga kalihukan, kumusta na karon mga higala ang mga kahimtang. Ang uban man gud dunay managkot mga kaigalan sa nagkaparintihan mo diri sa pikas sementeryo mo tabog sa pikas sementeryo. Una nga atong subayon og kumusta ang mga sitwasyon nini mga orasa mga higala. So ganina ato na check ang atong palibot mga kaigalaan o aton sa na check may gala pinagi na Radyoman Paul Lauro. O na-check sa nato may gala ang Carita Cemetery pinagi ni kasamang Arnold Bustamante sa itong pikas ng linya karon. Atong kwaon ang dugang report sa atong mga kaubanan. Kunya dunay mga schedule sa misa ang sa Carita Cemetery kada oras dunay misa. Ang diri mga higala sa Kalamba mausad. Kada oras dunay misa. Ato sa i-check mahigala dito sa may Simpal karon atong i-check mahigala ang report ni kasamang Buen Alguno. Kumusta diya karon sa imong himutangan sa Simpal kasamang Buen? DYHP RMN Report. Pagpunta kasama nga ito ng hotel o kampani kagahapon din kasama nga ito ng hotel sa bispera sa adlaw sa mga Santos nga namatikdan nga mingaw ni minus yun ang volume sa kanaghanon sa mga tao nga niari sa Simpal atuling kalagkalag kasamang ato ni Rupil. Gani apektado sab ang mga negosyante tungod kay minus ang ilang halin sukan pa ni kagahapon labi na ni mga naninda og buwak og mga kandila kasamang ato ni Rupil. Ang presyo sa ilahang kandila sukad ni kasagaran labing minus 30 pesos depende sa kadagko kunay tag 50 pesos, may 150 ngadto sa tag 450 pesos buok. Samtang ang buwak dunay nagpresyo og matag pungpong tag 50 pesos o sa kagatos ngadto na po sa tag 300 pesos og dako-dako na o mas dako nga pungpong mas taas pa gyud ang presyo. Kung ato na matikdan ron unya kabahin sab sa ato na matikdan diri sa Simpal kasama ang ato ni Rupil base sa mga ginato nga mga experience pag-cover ni ining maong nga usa sa pinaka class nga private cemetery sa Cebu City. Ang kining Simpal kasamang ato ni Rupil ang usa ka side ani sa Cebu City kay Banilan man ni. Ang liyusan na side sakop na sad sa may Mandawi.
So ato ang namatikdan sab. So diri sa maong samang sa pagkakaroon wa kay namatikdan nga nalinda og mga pagkaon. So kuhay sa nangagi nga mga talagkalag. Kunya ipangutanan nato ang gwardiya kung sa kay mga factor niini posible kuno ada mga istorya lang nga dunggan diri sa sod nga uban na hadlok makatungod linog. Gusto nila mo puyo sa balay o ruban pagkaga mga factors na nung inulani ka minus ang volume na sa mga tao nga ni abotron. So far karon nga orasa ug di balabana ni mamao po ni ang kahimtang sa kadaghanon sa mga tao kagahapon atol sa Bistiras kasabang atol Ropil. Then kanang mga dato kasama buhen ang uban nga mga prominent nga mga taga-Sugbo anang ipanlubong anang Simpark. Ooy, pero ako naman tignan nun sa mga Tonropil, dili man po tanan mga nalubong diri mga dato. Okay, na may daghan pod. Tungod na bita na uso na ni mga plan kasama mga Tonropil, mga igo lang ang kahintang, pero ato sa mga ibawan sad o mga igo lang ang kahintang kay ang ilaha, ang itso sa namatay, naaraman po di, tanami taong wala di sama ka luho na sa mga nitso ani mga agulahan kay kasamang ato ni Ropil. Basin og ang factor na kasama buhin sa una og kumparar sa una mas daghan tao sa una kumparar karon. Uy kay sa dagaging nga mga kalagkalag kasamang ato ni Ropil sa ato pagcover dinhi ang kana palanggi padung sa Simpark kasamang ato ni Ropil iso nagayo og kanana ang agi ang mga tao ug ang mga sakyanan magkanang mura nag mga pagong ang mga sakyanan karon hapsay kayo ang flow sa dagan sa mga sakyanan daghan pa kaayong kaparkingan diri sa sud ini nga orasa tingalig unya siguro tataod tanawon po nato siguro unya tataod kay basin og ang uban nga nagkapareha ko na huna kasama buhin ba unya na lang mga to sayo pa man ana ba. Yes, basin karon tataod kasama nga Tonropil atong obserbahan ug unsay mahitabo ka dire basin og nagpataod-taod lang ang mga tao labi na sab kay may report pud ang Pag-asa nga dunay low pressure area or ang uban ani unas panahon basin og karon ng mga duolas unto or ari na magkasapon ang uban ditay ba sa management sa Simpark para atong gustong mag-vigil pwedeng mag-vigil kasama atong Ropil dire sa Simpark pero ang ilahang pagpasod sa mga moari diri sa sementeryo kutubras alas 10 sa gabi. Ang musod lapas na ganig alas 10 sa gabi dili na nila pasudlon pero kadto nagkasud na sa pa nilapas ang alas 10 pwede na sila mag overnight diri kasama ang atong Ropil diri sa maong samang. Karon nga taon at sa check o unsay oras sa mga misa kay hangdan nga mga misa ni Okay, murag doon ay kakulian gamay ang signal ni kasamang Buen Alguno. Sige lang, no? Standby kasamang Buen. Ako kang balikan niyo taon na lang sa Pikas nga bahin. Gikan sa Samang sa may Norte nga bahin. Atong i-check sab ang sa may South nga bahin. Ang usa sa pinakadako nga Samang Katoliko mahigala sa South ang Calamba Cemetery. Gasto niya karon si kasamang Eli Bulunos. Yes, kasamang Eli. DYHP RMN Report. Yes, kasamang attorney maayong buntag igom sa mga suking ti paminaw nanukat diri karon sa Samang sa Calamba kunya ni mga tungura kasama attorney atong naobserbahan sa gawas nga bahin nga medyo dili pa ingon na ka traffic ang Dan Virama di namutang ang maong Samang kasama attorney sakto pa ang kining normal pa ang dagan sa mga sakyanan kasama attorney ato makita diri hinga kining minus pa ang mga sakyanan nga nangagi sa Dan Virama although ubay ang atong mga traffic personnel nga gi-assign diri kasama attorney nga nagman o magman sa trapiko kung ugaling kining mo kuana kining murag kana ang mga sakyanan nga moagi diri napita. Paingon diri sa suod sa Calamba Cemetery kasama attorney kung matubang ka nga diri sa maong Samang diri sa Dan Virama duha ang gimo nga entrance dinhi kay tulo man ni ka kuan kining ganghaan
So ang entrance nini kasama mga attorney kining nasa right left side o sa sentro sa center niya ang exit niya diri sa right side. So musuod ta diri sa samaang sa Calamba Cemetery atong makita diri nga ubay-ubay usab ang mga pulis o ang mga civilian volunteer nga nagman diri sa ginghaan sa mga attorney unya di pa ingon na kadaghan gyud ang mga kini mga tao nga nisuod sa samaang. Ang ato lang nabatigdan di sa mga attorney kay hawan kayo ang suod sa samaang tungod kay wala gitugutan nga maninda diri suod no. Ang tanang mga naninda sa mga kanila buwak ug uban pa tula sa gawas nga bahin sa menteryo sa mga attorney kanya hawa na ang maong daan di suod mismo sa Calamba Cemetery unya ang ato makita diri kinahanglan lang usa ka fire truck sa Barangay Calamba nga gipahimutang diri sa mga attorney. Sa imong naobserbaran kasamang ili, diha man gid ka ma-assign kada tuig. Kumusta man karon tuiga or namingaw ba ron tuiga or dili ba normal ba lang na tingali unsa mga orasa unya ang daghang yung tawo nga modagsa? Sa ato ang naobserbahan sa nangagi nga pag-cover na diri sa samang kasama attorney, bulaghan ang mga tawo nga mosuod diri sa samang panahon na sa hapon ngadto sa kagabion. So unya lang hapon. Sigaran. So unya hapon, hindi mga tungora gamay pa gyud noon ang mga tao nga nisuod gawas diri sa samang amo gaway ra sa attorney kay gawas nga hawan diri sa suod way gitugutan ng makapaninda gamay pa ang mga tao nga nisuod diri sa attorney although gipabot ato ka karon taon mag-anam ni kadaghan pero ang volume nini sa attorney ato gipabot nga unya ng hapon hangtod sa kagabion sa attorney. Inisud ato diri sa attorney mo sugat ato sa paranaw ang kining pasuga, no? Pasuga. Mahal kay suga di ka sa attorney. Pila naman suga ron day? 400 na. 400 pesos ang bayad. Uy. Sa una, pila man sa una? Murag 200 plus naman siguro tumbog 260. Ingon na pero karon 400 na nakapakugang ba kay mahal na kay ni. Kamahal god. Considering 3 watts na siya. Unya sugod ni gahapon hangtod ugma. Unya ug karon pagka makapataod 400 gyapon ang bayaran ka sa attorney. Kuridas. 400 gyapon bisan pag ugma ka mapataod mao lang kay pa imong bayranan tag 400 sa 3 watts na siya sa attorney niya ato man ang gilibot ang samang sa Calamba daghan ta nakita diri nga police outpost sa sud imbis kuan sa una diri mga naninda sa mga fast food chain ba nga na diri paymuta sa una karon wala mga police outpost na sud so pagdugang ni sa seguridad diri samang kay sa ilang panagana siguro sa itong kapulisan nga mas daghan karon ang musuod sa nasigutang sementeryo pero sa karon gamay pa ang misa dik sa mga attorney gikan ni kaginihang alas 6 buntag hangtod ni unyang alas 9 sa gabi no hourly mass ni nya dunay mga parish nga i-assign diri sa mga attorney sama sa San Nicolas Parish sa kining San Roque sa Mambalding sa Arayas o Two Hearts sa Virgen de los Remedios sa Labangon uban pa nga mga kasipit nga mga simbahan diri sa Calamba sa mga attorney hourly mass ni matungura kay alas 8 naman ang naka-schedule diri ang San Nicolas Parish mo mumisa diri sa nasutang samang sa mga attorney sa pagkakaroon sa mga attorney padayon nga atong namatikdan diri ang pagsud sa mga tao diri sa samang dunay nang mustan mo diri sa mga attorney hasta ni kasabang pulaw ro yun lang atong gilibot kasama attorney no ang samang atong namatikdan di ay nga nindot ug bag-o o limpyo ang ilahang CR diri kasama attorney sa una mo ato na hibaw-an nga dunay ilahang gihimo diri dunay gibutang nila diri nga samang pero dili nguna na bag-o ba murag gi-renovate nila ilahang comfort zone diri kasama attorney pero ug mangihi ka magwiwi ka diri dunay 5 pesos nga bayad og magpupo ka gi-spot so mao nay bayaran lang diri pero nindot no limpyo og habugaway sa kasama attorney ilahang comfort room diri ni pita ang mga buwak nga baligya diri kasama attorney sa mga sa Calamba dunay mo range ni no gikan sa 30 pesos ngadto sa 100 labing dako na siya nya depende sa buwak pod nga isuod sa ilahang sulanan nya ang kandila nag 2 pesos gadto sa mabot pag 50 ni kasama attorney ang kandila kay doon na may isuod og kanang botilya
kining baso bitaw. Depende So, sa mahal. depende sa gidakon sa kanila o depende po sa Depende sa pag-arrange. kakon, doon tag 2, doon tag 5, doon tag 10, doon tag 50. Mm. Inya og magparosaryo po ka diri sa Samang sa Kalamba, dira po yung mga rosaryo di sa mga tuni. Ilay bayad? Uban diri kay gikan sa probinsya. Na yung mga import. Tag import tag 100 ang bayad sa mga tuni nito magpa-rosaryo. So mao ni ang mga baligya diri og kompleto na diri no. Unya ang ato mo Yes, kasama Eli. Okay, go ahead. Mga samang susudusog unlike sa panahon sa pandemic nga October alas 10 no nya karon kuan ni 24/7 na ni sa mga to ni. No, overnight pwede ra ka mag-vigil diri pero mao lagi ni gididaan na sa mga samaang ang pagsuod nitong mga kubog ng daan nga magbarag-barag didaan na ang pagsuod ilabi na ang pagdaog ino makabog di samang ingon man sa mga mahayat nga hinagiban no pati nakita di ka sa mga turnoy sa police assistance desk nga doon na sila nasakmit ng mga hayat nga hinagiban o ubang mga prohibited items wa pa pero ang atong kapulisan o atong mga civilian volunteers dayon nga nagman although atong makita gaganiha atong obserbahan nga dili man nila inspect ang mga tao nga mosuod diri ilarang obserbahan sa mga attorney unya mao ni di pa no hinukay daghan pero kung once nga makita nila nga dunay gida nga mga mahayat nga giwan ubang prohibited items sila ni sakriton sa mga attorney mao ni ang kamanduan sa tuang kapulisan no so sa pagkaron upside pa ang maong samang kasama attorney unya mao ni ang latest update diri sa Calabas City siguro balik karon taon alas makatag og duga pangalagway diri sa maong samang kasama attorney aktiyo. Okay. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, salamat kasamang Eli Buluno sa imong report. Ikan sa may Kalamba Cemetery mga higala. Mo tabukta sa pikas nga bahin mga kaigsunan. Ikan sa Kalamba tag 400 na dayang suga ron murag ni mahal na base sa obserbasyon ni kasamang Eli Bulunos. Ngalig bingon na kasamang Nestor nga nagmahal na mong palaliton. Ni-apel og sunod mga higalang kamahal sa pasuga. 300 mo to last year nganong 100 masay tubo ron day. Okay, mga higala, gikan sa may Calamba Cemetery mo adto ta sa unahan pinagi sa Pardo Cemetery o sa sanis mga dako nga menteryo mga kaigsunan. Karon si kasamang Konsyal Francis Espares. Yes, kasamang Pangkoy. DYHP RMN Report. Salamat kayo, Atty. Rafael Fernandez Maniog, nga itong liquidation karon sa matag tuig niya kita karon sa Pardo Cemetery. And then aniyang sa entrance ang senaryo karon diri. Diya sa entrance nga bahin o diya nga atong na-assign diri nga kapulisan mao ang atong mataigsunan sa Station 7 under the leadership of Colonel or Lalamunan, no? Dong? Lalamunan, okay? Sigon sa ito mamayog na nakita na ito diri why ini untoward incident sa attorney. Why mga daw mga paghitabo ug atong nasuta usab nga karong mga oras sa dili palandugay nga nahuman ang Santos nga misa. Din ikaduhang nga misa kanina nagsugod ang misa alas 5 sa buntag and then gisundan sa alas 7 ang takna sa buntag. O niya pagasundan sab kini karon sa laing nga misa ari na sa oras sa alas 9. Human sa alas 9 adunay alas 10:30. Pag human sa alas 10:30 adunay Santos nga misa alas 12 ang takna sa udto. Sundan sa alas 12:30, alas 4 sa hapon alas 5:30 o gayon man alas 7 ang takna sa kagabion. Mausab kini ang schedule og mga adlaw sa adlaw sa mga minatay. So aniya kita karon diri sa may samang gyud sa Pardo Cemetery. And then niya nag-duty karon usab ang atong mga force multiplier
sama sa mga barangay tanod nga naglangkob sa barangay Bulacau, barangay Poblacion Pardo, barangay Kiyot, o ganyan doon sa barangay of course Cogon Pardo, o gingon mausab nasasakop sa Station 7, barangay Inayawan. O gingon man doon sa mga fire volunteers gikan sa nagalain nga mga barangay. So, mao ka na karon ang sitwasyon karon ni kita diri sa may sugid sa Samaang Katoliko diri sa may Pardo Cemetery. Ang pagpasuga dari sa gun sa atong nahibawan 500 pesos niya alang sa dili privado sa privado atong nahibawan nga 550 ang pagpasuga. And then diri usab sa mga buwak nagkariya ang presyo doon ay taga 50, 80 sa gato, 150, 200 o ang mga kandila niyasad. So kasama Francis, ang pasuga diha mas mahal pas kalamba diha kitag 400 man kalamba, ang inyo da 500. 500 siguro sa itong naibawan diri karon Attorney Rufil Fernandez Banyo. 500 ang pasuga nila diri. And then 550 alang sa private cemetery. Mao na atong naibawan karon diri sa atong pagpakisayod diri sa may Pardo Cemetery. And then usbon ako ang mga kandila nakatidad og piso, 2 pesos, 3 pesos, ada 5, doon ay 10 pesos, doon ay 12 pesos, doon ay 20 pesos. Ang mga buwak nga nagkadaya lang ang presyo niri. Sigon sa atong nakita kaganina sa atong paglibot-libot, doon ay taga 50 pesos, 80 pesos, sa gato 150, 200. So far, mao ka na karon ang atong mga pag-obserbar karon di sa Pardo Cemetery din kining maong Samaang Katoliko. Gilangkuban kini sa mga barangay nga niya ilubong ay mga mahal sa kinabuhi sama sa barangay Bulacau Pardo, barangay Inayawan, barangay Cogon Pardo, barangay Poblacion Pardo, barangay Kinasangan, barangay Kiyot Pardo, barangay Basak Pardo, o gani do na pay portion sa Mambaling aniay ilubong dire. O gingon man sa Bukirang Bahin, na sa taga Sinsin, o gingon man sa taga Tuong. So, ingon na kadaghan sa mga barangay nga niya gilubong diri sa atong Pardo Cemetery o expect kini. Karon sigon sa atong naibawan nga ang pag-operate diri o pagbukas diri sa sementeryo hangtod sa alas 12 sigon sa atong mga naibawan. Ang kagabi kutobra sa alas 10 ang takna sa gabi. So far, mao ka na nga itong mapanglantaw karon diri o gingon man itong naobserbahan diri sa Kiyot Pardo Cemetery. Ani usab ang atong taga Fire Department nga ni duty usab alang sa pagmintenan sa kausay ug kalinaw gingon man paglantaw diagi sila diri sa may sud sa sementeryo aron pagbantay kung dili magpasagad ilabi na kung dunay simbako in town, dunay simbako nga sunog. Okay? So niya usab ang atong mga manglimpyo ang BEO, ang Barangay Environment Officers niya usab sa nakalinlain mga barangay aron pagmaintenas sa kalimpyo sa barangay o gaod diri sa atong sementeryo. So far, ingon na ang atong observation karon diri sa Pardo Cemetery, Attorney Rufil Fernandez Banyo alang sa atong Kalag-Kalag 25 live coverage. Inyong alagad Francis Iliaga Espares reporting. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, salamat kasamang Francis Espares sa imong report. Naghatod sa oras mga higala. Straight to the point. Atong gituyo ron ang atong kalag-kalag coverage. Aron ato masusi mahigala ang atong pagsubay unya ang ato sa mga sementeryo. Kadto mga naminaw na to at least doon na mo'y idea karon kumusta ang atong mga menteryo ining mga orasa. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, mahigala gikan sa may south nga bahin, sa may Pardo Cemetery. Mobalik ta sa may norte nga bahin. Atong i-check mga kailan ang Queen City Gardens. Nini mga oras sa dastunin niya karon si kasamang Idol Boy K. Yes, Idol Boy K. DYHP RMN Report. Mayong buntag, Attorney Rufil, may buntag sa to mga idol o kasama. Live ta dinhi sa Queen City Memorial Garden kung diin mahulagway nato nga hapsay
og dili pa ingon na kadaghan ang mga tao radyo man Attorney Rufil, makita ninyo sa kuang luyong nga bahin ang entrance sa Queen City Memorial Garden. Unya so far Attorney Rufil, sa akong gipadang ang mga video support nga gani hapsay ra pod ang gawas nga bahin sa A Soriano nga daan apan pahimangno lang sa mga truck, modern jeep, dili pasudlan ang A Soriano both lanes. Apan sa parking Attorney Rufil, walay problema no kay pwede ra maka-parking sa both lanes ang atoang mga pribadong sakyanan. In fact, ang atoa po mga taxi so gawas ra Attorney Rufil unya pinaagi sa ato ang mga kapulisan din attorney ato ang hibawan nga doon na nakumpiskar nga kutsilyo o gunting no. So atong balik-balikon nga ginadili ang sulod sa maong hinagiban sa mga samaang sama dinhi sa pribadong samaang sa Queen City Memorial Garden. Ang atuang Department of Social Welfare Services, DSWS, naa dinhi Attorney Rufil wa pay mga lost and found nga mga items. Unya ang atuang Barangay Environment Officer sa Barangay Tinago nipahibaw-sad nga aduna ni mga naisuhan og citation ticket attorney gumikan sa pagpanigarilyo. Dili lang intero sa sulod sa Queen City Memorial Garden, lakip na sa gawas nga bahin Attorney Rufil, kung diin masaktan nga manigarilyo nya patakag labay sa lang mga cigarette butts no. Mao nang ato ang pahimangnuan ato mga kaigsuonan nga sa ato ang pagbisita sa mga samang, mapribado man o papubliko mga samang, atong imintinar ang kiniabang ka limpyo Attorney Rufil no kay usa man ni nga sagrado nga lugar. In fact attorney karon pong orasaha sa ako ang atubangan no naa dinhi ang chapel sa maong pribado nga samang nga giduma sa Blessed Sacrament. Adunay misa nga ipahigayon karong taw-taw Attorney Rufil karong alas 9 buntag, unya aduna po'y alas 11 buntag, aduna po'y misa Attorney Rufil, unyang alas 2, alas 4, alas 6 sa gabi o alas 7:30 sa hapon. Balikon na nako alang sa mga pamilya, no, alang sa mga individual nga buot o bisita sa samang dinhi sa Queen City Memorial Garden. Ang misa alas 7, alas 9, alas 11 sa buntag, alas 2, alas 4 sa hapon, alas 6 o alas 7:30 sa gabi. Alang na sa Nobyembre 1 o Nobyembre 2 Attorney Rufil. So far attorney, mogawas ko dapita attorney kay ako ang nakitaan pod ang idaghanon sa ato ang mga namaligya gihapon og kining mga buwak og ato ang mga kandila attorney no. Daghan na kaayo ang hanay sa mga namaligya dinhi Attorney Rufil, makumpara nako sa niaging tuig nga mas daghan ron. Apan sa ako ang pagpangumusta nila kay total sayo pa man sa dinon Attorney Rufil, suma pa sa to ang mga tindera og tindero dinhi nga medyo dili pa kuno ingon ana ka daghan ang mga namalit no. Kaning mga buwak Attorney Rufil sa tag 5.80 ang matag pundok unya aduna po'y mga kandila nga tagpila gani ni 50 no. 60 unya kaning walay baso tag 30 unya kaning mugbo tag 15 samtang diri sa tapad nga tindahan Attorney Rufil aduna po'y kini ganing mga kandila nga patag-as attorney tagpila gani ni ma'am tag piso no. Tag piso unya kani tag G's unya kani tag 20. Usa kiti pangan nato ma'am live karon sa DYHP o IFM. Usa mo pangan ma'am? Din. Niadto pa mong Oktubre 29 nga plastada din. Hey, kumusta man ang inyong halin? Kumusta? Pero man, diba sa check mga karang kuhan sa dyan, mingaw ba? Saktora sa dyan. Akong halin, saktora sa dyan. Aging tuig, kumpara sa karong tuiga, sa Nobyembre 1, kumusta man ang inyong kanabang halin sayo sa buntag sa Nobyembre 1, kumusta man so far? Nindo, dagan dyan itong tao sa ito ni Agi. Nga, karon lahira man dyan. Lahira karon? Kasi karong hapon, madagsa ron. Sabay pagmahal aning imuhang mga baligas kanila, maura na sinagin tuig? Maura gyapon na sinagin. Ako man mo nangumpra ni carbon? Mingla nilya. So mao ni Attorney Rufil no, ang sitwasyon sa patigayon dinhi sa gawas no, nga bahin sa Dan Soriano unya mao ni Attorney Rufil, medyo hawan pagid attorney no. Nan pareha ani nagpailugay in town sila attorney. Kay gumikan lagi nga medyo dili pa ko na nakadasan ang tao kay anyway sayo pa man sa kaayo
Pero mo nang makitaan sa nato ang kahawan sa attorney kay wa man gud pasudli sa mga modern jeep o kaning mga truck, no? Ang ato ang So ang parkinganan kay Idol Boyke, ang parkinganan okay ra kay makapark naman sa imo nang giingon sa pikas ug pikas nga side. Gawas ana, do na po'y mga malls diha nga tingali do na yung kaparkingan. Kanang atbang bitaw Boyke nga do na yung bagong mall diha, no? Kay Bok attorney maugid na ang diskarte kinangutana kog mga kaigsunan na to sa sud og nagsakyanan ba sila wala na iniingon nga nagsakyanan sila pero ang ila ko ng ubang pamilya unya pa niya nag-uol sila sa kana bang pagpasok sa mga tao pero ingon pa nila ang ila ko ng diskarte nga pagpabugnaw lang gamay sa mall mo parking dito pero mo labang na dayon dinhi Queen City Memorial Garden Mall gid ang ilahang parkinganan na Attorney Rufil. Parking sa mall, bayad lang kag parking or murag wa may bayad siguro pa ng parking din ha. Kay mag-upa man or tingali magpabayad sila karon nga okasyon o wa gani bayad pasumangin lang po kay palit-palit gamay small Idol Boyke. Para dili kayo dili kayo ginlaad. Atik lang attorney kay pwede raman nga desidido ka nya uy wa man di ang imong ganahan didto ari anya mulakaw lang kuno hay gamay. Mao ni ang now Attorney Rufil no sa gawa sa Queen City Memorial Garden unya karong tuiga kumpara sa niaging tuig attorney ila lang gilahi ang male female nga entrance kumpara sa niaging tuig attorney so naingon ani nga entrance unya mo na ato ang kapulisan men women unya ang ilahang nakupiskar ato kuno ipakita palihog sir naa sila nakupiskar nga kiniabang mga hinagiban attorney no kining kutsilyo o duha ka gunting so di pahimangno sila kay uban mo explicar man nga igo ra panggayha panglimpyo mag-arrange to og buwak attorney pero bisag unsa pay rason at all kuan gyud no wa na gyud lusot dili gyud kasod ang mga hinagiban dinhi sa Queen City Memorial Garden Attorney Rufil. So ang ila ka Idol Boyke para makakuha og leksyon potong uban pananglitan o manghinlo kanang karong adlaw di na pwede manghinlo og ugma di na pwede. Nanghinlo dapat sila tumilabay ang adlaw pa. Exacto attorney pero ang remedyo ra na attorney naman sa guy mga gawasan ng sepulturero kanang mga naagyud sulod din hiba. Mga patanon, pabayaran na nimog 50 pesos o sa kagatos. So mas bayo attorney nga mo resort na lang ka ana no mopili na lang ka ay nalamog dagyod og mga kutsilyo o kana bang mga gunting kay di gid mo pasudlon ana no unya ako lay pahibaw ang ato ang Queen City Memorial Garden alang sa Nobyembre 1 ug 2 gikan patong Oktubre 29 attorney nag-abli sila alas 6 sa buntag unya alas 10 sa gabi ikutob no ang Queen City Memorial Garden operation nila 6 AM to 10 PM hangtod ugmang adlaw Nobyembre 2 Attorney Rufil. So far attorney hapsay ra gyud unya naamay mga nasita sa ilahang kana bang lagi panglabay og mga basura Attorney Rufil pero mauna generally peaceful pa dinhi niining mga orasa as of 8:35 sa buntag unya gi-expectar pa sa tuang kapulisan nga padayon pa ang pagdagsa dinhi mubintaha kay naay mga landong-landong Attorney Rufil pero maskin 8:35 ang kainit makahibaw kita nga medyo init na gyud no pagpandong magpayong unya inom og daghang tubig pahimangno na nato alang sa Kalag-Kalag 2025 special coverage sa DYH Tugay FM gikan din sa Queen City Memorial Garden ako si Idol Boyke Tataka Remen 2025 RMN News Special Coverage. Okay, salamat Idol Boyke sa imong report. Balita karon nga taud mahigala humalamang usab sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Unya atong i-check sad kay atong kauban to asad mga higala sa Bugo City. Ato sang susihon dito mahigala mga sementeryo dito. Labi na to mahigalang gilubong kadtong mga nabiktima in taon sa linog. Baguhay para ba in taon mga kahigalaan murag emosyonal ang mga tao dito. O ang uban pa nga mga samang atong susihon karon. Kuman naman nato mahigala na susi ang mga minteryo dinhi sa Cebu City. Atong susihon ang mga sementeryo outside Cebu City karon nga tuod. Gikan sa Mandawi, Talisay, Lapu-Lapu, Bugo o ngadto na manghigala sa Uslo, Buguban pa.
Apil pang karkar. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, ni mga rasa mga kaigalan, gikan sa mga samang din sa Dakbayan sa Subo. Mutabok ta mahigala dito sa Dakbayan sa Talisay una. Atong pangamustahon sa mga samang ni anang maong nga lugar. Gasto niya karon si kasamang Remark Pugoy. Yes, kasamang Remark. DYHP. RMN Report. Yes, naman na Fernando Film, mayong buntag sab sa itong mga kasama nga nagpaminaw sa ito ang coverage karon kasama Attorney Phil. Niyata karon nanukad sa St. Joseph Cemetery din sa Barangay Tangke ning Dakbayan sa Talisay kasama Attorney Phil. Niabuta din sa maong mentiri kasama Attorney Phil kaganinang alas 6 kapin sa buntag din ato mismo na aninaw no ang sitwasyon ng ganinang alas 6 kasama Attorney Phil medyo mingaw pa wapay nagsingabot nga mga kaigsunan nato nga nanagkot apan karon sa atong pagbalik sa mga Attorney Phil nag-anaman na sa pagdagsa o pagpangabot gini ato ang mga kaigsunan nga managkot sa ilahang mga minahal sa kinabuhi sa mga Attorney Phil nga italiwan na sa laing kalibutan sa mga Attorney Phil kasamtangan sab karon nga gipahigayon ang Santos nga misa dinhi sa ilahang chapel dinhi sa maong menteryo kasama mga Attorney Phil kay doon naman yung inuras nga Santos nga misa kaganina po alas 7 sa buntag nakatambong ta sa mga Attorney Phil no sa Santos nga misa ikaduha na ning misa karon nagsugod ni kaganina ang alas 8 untok sa kabuntagon sa mga Attorney Phil samtang nagpadayon pod ang pagpangabot sa atong mga kaigsunan nga managpot karon kasama ang Attorney Phil. Attorney Phil usa sa mga gi-remind din gipahinumdom din no sa maong sementeryo din sa St. Joseph Cemetery mao nga i-maintain ang kalinaw o kalimpyo sa maong samang kasama mga Attorney Phil. So far atong nakahinabi kaganina ang kapulisan nga na-deploy din sa maong sementeryo malinaw na kasama Attorney Phil waray natala nga mga problema kasama Attorney Phil dinhi o usapod kasama Attorney Phil sa gi-remind din gibawal din sa maong sementeryo no ang pagdagkot og mga kandila kasama Attorney Phil dito sa Nisto nga kaning tag-as kay aron nga malikayan ang sunog sa mga Attorney Phil kay doon naman ipasuga din sa mga Attorney Phil doon ay mga linya sa elektrisidad mao na nga gi-advise sa mga taga dumala nining sementeryo nga ang gamiton nga mga kandila kasama Attorney Phil gagmay lang kung ano siya mga Nisto kaning mga ingon-ani nga mga kandila kasama mga Attorney Phil. Pwede lang kang mogamit og tag-as nga kandila kung adto sa Dakong Cross kasama Attorney Phil sa may unahang bahay niya itong makita sa itong video karon. Kasama Attorney Phil kung makita nato din doon na ni mga color pink ang mga pangan sa ito ang mga kaigsunan nga italiwan na bot pasabot doon na maguni color coding kasama Attorney Phil alang sa mga magpasuga ang magpasuga kasama Attorney Phil tag 450 pesos dinhi sa St. Joseph Cemetery kasama Attorney Phil og doon ay color coding para dali nga matud-an sa mga kaigsunan nato kung asa sila mudagkot Attorney Phil na color pink, color blue, yellow kay para mas organized o daling matud-an sa itong mga kaigsunan kasama Attorney Phil. By the way din sa St. Joseph Cemetery sa Barangay Tangke kasama Attorney Phil abli ni ang maong menteryo alas 6 sa buntag apan tama na sila sa alas 11 sa gabi kasama Attorney Phil kay doon ni curfew dinhi sa Dakbayan sa Talisay kasama Attorney Phil. Ato makita karon nagsingabotan ni ato din sa may right side sa maong menteryo nagsingabot ato mga kaigsunan nga nanagkot karon. Attorney Phil gi-remind pod kaganina no nga kaniya to ang mga kaigsunan nga managkot ang pinaka-importante matud pa sa gi-announce kaganina nga paghalad sa maong mga kaigsunan nila nga ni taliwan na mao nga halad sa pagampo ug dili gi-advise ko sa Attorney Phil nga magdala og mga pagkaon nga ihalad sa mga lubnganan kasama Attorney Phil. Ang pinaka-importante nga ihalad ni nga adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalaga sa Attorney Phil mao nga ang pag-ampo alang sa ilang mga pamilya o mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan ka sa mga Attorney Phil. So far karon kasamang Rem, imong tan-aw diha murag mituman man mga tao siguro di naman siguro magdag mga biko, mga tuba, mga ilimnon kay kanang uban mo mingon nga kadto si Lolo sa una maayo to ganahan kay to mo inom og kulafo, magdag kulafo. Ganahan to biko ana butang maghalad-halad dito but imong obserbasyon nila sa mga Minterios Talisay murag wala naman siguro inana kasamang Rem or nakay-nakit-an pa dihang uban nga ginagmay. So far sa mga Attorney Phil sa atong pag-aninaw kaganinaw wala man noy mga gipanghalad nga mga pagkaon sa atong mga kaigsunan Attorney Phil.
Kaya lang pagdala nila buwak o mga kandila kasama Tornado Phil. O kana buwak o kandila kay para man sa mga pag-ampo rem. So, ba't dito sa inyo sa Bohol rem napagyapon na rem? Kasama Tornado Phil dito sa amuan sa Bohol. Doon nagyapoy practice no kay mga halad-halad sa mga pag-aon na pa na dili siya dadon sa ministeryo kasama Tornado Phil kundi adto sa mga panimay. Kasama Tornado Phil. Base pod sa amo ang practice sa mga Tornado Phil dito sa amuan. Maghalad og mga pagkaon ko sa Maternal Phil, maganda mo mga pagkaon o ibutang ni mga lasay sa gabi adto sa mga panimay ka sa Maternal Phil pandi dadon sa mga sa mga lugar unsa man alasay sa buntag, alasay sa gabi unsang pizza? Pag alasay sa gabi ka sa mga Tornado Phil, manay kasagaran na mo practice dito unsa man pizza 1 na or pizza 2? Pizza 1 ka sa mga Tornado Phil, pizza 1 sa gabi mga alasay ana na kasagaran na mo ibutang kanang mga butang sa mga Tornado Phil. Gitawag man na dito sa Bohol og butang ka sa mga Tornado Phil. Apan doon na po pipila ka mga bulanon nga wa na sunod sa mga tradisyon ka sa mga Tornado Phil. Pero dito sa sa lungsod sa Talibon uso na doon na gyapon na ang mga naagihapon sa mga Tornado Phil. Pwede yung sa nga magluto yung kagdaghan unya naibutang panalitan kung nauso na dito pero wala naman na ipauso sa Simbahang Katoliko. Ang uban na magluto gihapon pero dadon sa sementeryo dili ipakaon sa mga kalag nga kuan ipakaon sa kalag nga buhi. Magbaon pa atong kanon ang gusto natong kanon kay magunsa pa man ang hadalala na taw nya wa na tay kinabuhi ka sa Tornado Phil pero pinaagi big muna bitag ipaagi lang pug joke ka sa mga Tornado Phil pero mao na importante gyapon apa na magluto gyapon kay mga magminteryo magluto ngadtong minteryo ngadtong mga on ang uban inana ba uban ka sa mga Tornado Phil. Pero ang ato ang dapat atong timan-an ato ang ibutang ang pinaka-importante mahalad na to sa atong mga kaigsunan nga ni taliwan na sa laing kalibutan mao ang pag-ampo alang sa ilang kapahulayang dayon. Balik din sa St. Joseph Cemetery sa mga Tornado Phil, doon na po niya gisat up din nga mga tent alang sa katong gustong mga kaigsunan nato nga gustong magpamisa ka sa mga Tornado Phil. Doon na po tayo mga volunteer din ang maoy mo facilitate sa gustong mag pamisa ka sa mga Tornado Phil. O kung gani gusto po tang mutawag sa sugo sa lawas ka sa mga Tornado Phil din sa St. Joseph Cemetery sa Barangay Tangke. Doon na po CR, public CR ka sa mga Tornado Phil. O kilid sa ilang public CR, mao ni ang puros nga dako ka sa mga Tornado Phil din anhilang ta pwede managbot gamit ang mga tag-as nga kadila ka sa mga Tornado Phil. Way nanguan way nag-offer diha nga mga mananabtan nga mga J og tagpila po ibayad pod og kinana kay na may uban nga mga anak ka sa mga rem di man ka mao mga J. Naiuban din ka sa mga Tornado Phil. Doon natin mga shuttle volunteer din ang ato nakahinabi ka ganina nga sila mo facilitate sa mga gustong magpasuga, sa gustong magpamisa ka sa mga Tornado Phil. Pero so far wala pa ta nakaatok po nang pangutana ka sa mga Tornado Phil no ato po nang hatagag pagtagad kung doon na ba mag-offer o mga kaning magpaampo ka sa mga Tornado Phil mga kaigsunan na to mga mananabtan. Dinhi po sa left side ka sa mga Tornado Phil ni adini ang ilahang kapilya din sa samtangang gipahigayon karon ang Santos nga Misa ikaduhaning Santos nga Misa dinhi sa paumitiryo ka sa mga Tornado Phil nagsugod ni kaganina alas 8 sa first mas Tornado Phil naka-appeal man ta wala kayoy ni tambong pa tungod kay sayo pa man sa buntag aban karon ubay-ubay na ni ka sa Tornado Phil ang uban niya nagari sa gawas nga bahin sa baong kapilya ang uban to abot sa sulod sa mahapit sa ni mahuman ka sa Tornado Phil ang ilahang Santos nga Misa. Doon na po ni sila schedule sa Misa kasama Tornado Phil dito mismo sa St. Joseph dito sa Barangay Tabunok kasama Tornado Phil. Doon na din gapon sila Santos nga Misa dito o dinhipot sa maong minsan ko sa Tornado Phil kay kung timing dito sa Tornado Phil nga kung mo managkot ka pwede lang sab ka nga mo appeal sa o tambong sa Santos nga Misa kasama mga Tornado Phil. So far atong nakita din haksay ra og malinawon kay doon na po yung mga basurahan sa kilid and pwede na itong ilabay ato ang mga basura ka sa mga Tornado Phil. Doon na po ni mga volunteer din ang every now and then gi-check o gi-susi ang mga basura nga niya sa maong sementeryo mo nang organized na po so far ka sa mga Tornado Phil. O karon pangabot na gali ni nga mga kaisunan natong managot. Ang ina po mga baligyang mga buwak o kandila ka sa mga Tornado Phil. Doon na po sa ato ang pagsusi no. Doon ay kandila ang pinakabarato tagdos ang buo ka sa mga Tornado Phil. O ang pinakamahal mga 200 pesos 100 to 200 pesos sa mga Tornado Phil. Kato mga
mga klase sa kandila. Sa ilang buwa ka sa Attorney Rufil, doon na rin tag 30, tag 50, 100. Depende sa klase o sa design nga gusto ni mong tilion sa maong buwak. Kasi Attorney Rufil, itong sa dinhi sa ibabang bahin sa maong material. Makita nga. Pantog lang nga imong shots, mura man po og nakay drone diha rem. Nakataka sa mga Attorney Rufil kay mura man ni o aning may part sa maong material nga na hagdan mo. Pwede ka mo saka sa murag second floor ka sa Attorney Rufil. Dinhi po sa ibabang bahay na. O naday po murag second floor nila. Mura pina. Yes. Oho. Yes, sa Attorney Rufil. Nindot po ang view din nga makita kayo ba ang kuan. Kitang langit sa Attorney Rufil. Niya silang si Ma'am si Sir na nagkot ni dinhi sa maong bahin sa maong interior. Lagos na ni ka sa Attorney Rufil dinhi dako ang St. Joseph Cemetery. O di agad atong na abtan ni sila atong mga kasama karon nga nanagot ka sa mga Attorney Rufil. Ato na po ni hatagag dugang update ka sa mga Attorney Rufil ni atong panghitabo din ni sa St. Joseph Cemetery din sa Barangay Tangke, syudad sa Talisay. Pero so far, upsayra og malinaw ang gihimong pagpanagkot sa atong mga kaigsunon karon alang sa ilahang mga minahal sa kinabuhi nga ni Taliwa na sa laing kalibutan. Kung gani gusto tang mukaon bation tag kagutom, nara pay daghang mga pagkaon sa gawas ka sa mga Attorney Rufil dapit dito sa tindahan sa mga buwak o kandila. So far ka sa mga Attorney Rufil, kana lang ang update gikan dinhi sa Barangay Tangke, syudad sa Talisay, particular dinhi sa St. Joseph Cemetery. Kini si Radyoman Raymart Pugoy alang sa DYH PIFM special coverage sa Kalagalag 2025 Tatak Armen. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, salamat kasama ang Rimat Pugoy gikan sa Dakbayan sa Talisay, Mahigala. Dito sa may south nga bahin, mo balik ta mga kagalaan sa mga minteryo outside Cebu City. Dito na punta Mahigala sa norte nga bahin. Ang Dakbayan sa Mandawi, kumusta ka ang mga minteryo dito? Katurba ko nihimduman si Mayor Jonky Uwano ni himo to og executive order. Kato mga minteryo dito 24/7 indeken. Ang uban do na may limit Mahigala nga moable. Onya ang Talisay ko tubras alas 11 matod pa sa report ni kasamang Remark Pugoy. Ang Cebu City day kang archival day mura og mihatag sa memo no nga 24/7 sad gihapon no. So abli Mahigala 24 oras ang sementeryo sa Cebu City. Pero Talisay di man ko tubras alas 11 sa gabi mga sukin tigpaminaw. Ang sa Mandawi mga kagalaan una na tong nahibaw-an pinaagi ni Mayor Jonky Uwano nga kuno 24 hours nga abli. Ato i-check mga higala usab ang dugang pamakalambuan karon tuwa sa Mandawi City nga cemetery. Si kasamang Idol Tweety. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Gidagsa apan hapsayra dinhi ang mga samang sa Mandawi City Attorney Rufil atola sa tuang pagbisita dinhi mismo. Una natong ibisita Attorney Rufil kaya doon raman ni sa may entrance ang kining Man Park Cemetery diin na private ni siya nga samang dinis Mandawi City o dili pagyudingon ana kadaghan ang mga kaigsuonan nato nga mibisita sa ilahang mahal kinabuhi apan ato ang nasayran Attorney Rufil nga kagahapong adlaw ubay-ubay na ang nibisita kay tungod dili na sila ganahan nga makighuot pa sa mga katawhan nga buot mo bisita karong adlaw sa mga Santos ug ugmang adlaw sa mga Kalag Attorney Rufil. Posible Idol Tweety, kumusta man diha? Imong paminaw diha. Dili kay daghang tao Idol Tweety? Dili pa kay sa pagkakaroon Attorney Rufil, dili pa kay ingon ana kadaghan ang tao. Dinhi sa may Man Park Cemetery. Dayon akong gisunod og bisita Attorney Rufil. Dinhi na sa may Grossmark ang cemetery Attorney Rufil. Apan dili pa pud ingon ana kadaghan ang mga kaigsuonan nato nga nibisita sila mga mahal kinabuhi. Kay matod pa pud sa mga security personnel nga kagahapong adlaw ubay-ubay na nga nibisita sa ilahang mga mahal kinabuhi ang kining dinhi sa may Grossmark pud Attorney Rufil.
Human karon gyud Attorney Rufil anaa kita partikular na dinhigid sa St. Joseph Roman Catholic Cemetery Attorney Rufil ato ang gibisita dinhing dapita kung diin mas midagsa ang kadaghanan sa itong mga kaigsuunan kay usa man ni sa mga pampublikong samang dinhi sa Mandaue City Attorney Rufil. Sa pagkakaroon naagid ta dinhi sa ilahang dakong cross Attorney Rufil kung diin ang uban natong mga kaigsuunan dinhi na lang nanagkot kay lagi layo sila sa ilahang pamilya Attorney Rufil, layo sila sa ilahang probinsya, di sila makauli kay tungod anaa sila trabaho Attorney Rufil. Mo nang dinhi na lang sila sa dakong cross dinhi sa St. Joseph nagkot niya karon Attorney Rufil. Kanang St. Joseph Public Cemetery na Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil, public cemetery ni dinhi sa Mandaue Attorney Rufil. Okay, katong katong Man Park o Grossmark mula og private cemetery to. Yes, Attorney Rufil, mo to ang ilahang private cemetery. Nga ang atong kani ikatulo pa ni nato nga gibisita Attorney Rufil ang kining St. Joseph kay anaa pa man po ilaing public cemetery Attorney Rufil mo ni ang municipal nilang cemetery Attorney Rufil. Sa pagkakaroon gisugdan na ang misa sa alas 9 kay kaganina baguhay lang gyud kay nahuman ang katong alas 7:30 nga misa nila Attorney Rufil. Muni ang dagsa karon sa mga tao dinhi sa St. Joseph Cemetery Attorney Rufil dinhi mismo sa ilahang dakong cross kung diin dinhi na managkot ang uban po natong mga kaigsuunan Attorney Rufil. Sa to pong nasayran nga mas modagsa ang mga tao sa hapon na ang bahin na Attorney Rufil pareho kagahapon ang mazaganda og tao sa hapon Attorney Rufil. Doon po presensya sa itong mga kapulisan na itong mga security personnel nga mo po naghatag po og kalinaw dinhi sa mga samang sa Mandaue City kay matag entrance Attorney Rufil ilahag yung i-check ang mga bag kung doon na ba mga bawal nga gipangdala ang atong mga kaigsuunan kay dili man pwede magdala kinagiban Attorney Rufil lakip na ang kining lighter bawal magdala Attorney Rufil og lighter. Kaya para po sa safety na lang po sa mga tao dinhi kaya ang kining lighter doon naman gud ni say gas Attorney Rufil nga basin niya mo silaog po mas better daw o mas nindot nga dalon ang ilahang posporo na lang po Attorney Rufil. Nga sa gawas nga bahin, dili naman po iglayo po Attorney Rufil, makapalit ra po gyud ang atong mga kaigsuunan nga buot mo bisita dinhi sa Mandaue City ang cemetery naray mga buwak doon na ra po'y pagkaunan Attorney Rufil kung maabtan man ganis kagutom naara gyud sa gawas sa mga samang ang mga baligyanan. Karong taud-taud ato pong bisita ang kining municipal cemetery dinhi sa Mandaue City ato ang tan-aw ng kahintang og kung unsa na ang gidaghanon po sa atong mga kaigsuunan nga mibisita po sila mga mahal sa kinabuhi. So far Attorney Rufil mo pa natong nakuha nga update kabahinda dinhi sa Mandaue City nga mga pampubliko o pang pribadong mga samang nga ato alam po ni tagaan po og pagtagad pa dugang pagtagad Attorney Rufil alang po sa tong special coverage kini yung Idol 3D alang sa IFM ug sa DYHP special coverage sa Kalag-Kalag 2025 tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Alas 9:01 na standby sa tumagbalik mahigala alas sa dugang pa nato nga pag-check sa mga sementeryo aron mahibaw taon sa mga activities karon sa mga sementeryo mahigala sa Dakbayan sa Sugbo ug mga silingan nga mga lugar. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, gikan sa pagsubay mahigala sa mga samang Katoliko dinhi sa atong Dakbayan sa Sugbo, Dakbayan sa Talisay, Dakbayan sa Mandaue. Motabok ta mahigala dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gastong linya karon si kasamang Josephus Quijano. Yes, kasamang GQ. DYHP RMN Report. Yes, salamat kasamang radyo ng Anthony Rafael. Lord sa diatan na mutang sa public cemetery. Humay-humay cemetery na mutang sa Barangay Gulob. Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kagikan ka sa may Papalingog Street sa may first Mactan Mandaue Bridge sa right side. Ikaduhang iskida. Kining iskida nga palong sa Hopstone. Pero kung mo-lifton ka palong Hopstone pero mulahos ka, mauna ini ang mga napong kadupa. Gikan sa Papalingog Street sa highway yun.
padung sa merkado di ani may mutang aga humay-humay public cemetery kasama Radyo Manatuli Hotel no usa ni ka public cemetery diri sa dakbayan sa Lapu-Lapu kay mga rasa sa Kabuntagon medyo dili pa kayo nagdasok ato mga kaigsunan nga muduaw sila nga mga tagsatagsa ka mga minahal sa pinabuhi nga may taliwan na sila kalibutan pero super sugod no sa kadaga pag-amot nato alas 7 o ganto ka mga rasa medyo kuasad ang panahon no sa mulandong muinit no wala siya ugban ni kasamang Radman Binji ag birthday celebrant nga love me love enough mao ang sitwasyon sa panahon karon dili kay mulandong muinit no magagiti ang kainit niya mulandong pero makatabang ni no sa mga tao mulandong kay dili man kayo sinati og ang tatamahit sa kainiton sa graduato ni Rofil onya ang daan kay nagbulok man ang uwan kagabi medyo basa-basa gyud no at ato mga kaigsunan nga mo anhi dinhi mas nindot nga magsinilas or magsandal kay kung magsapatos ka basa-basa no kay ang daan perti nga dunay baha-baha kasama graduato ni Rofil dahil sa gawas kabahin sa samang sa humay-humay unya ang atong sakop sa Philippine National Police sa Station 3 na mao'y gi-assign din sa may humay-humay cemetery inubanan sa mga force multiplier miapal ni ron sa pagsud gawas sa mga tao nga mani diri sa samang no ato ning kung sa mga confiscate nila nga mga butang gidili aron dalon diri sa nga bayan sir duna mo nakuha so war duna mo nakuha nga mga gidili nga mga butang sama na mga kutsilyo o rupan ba sir amurang ibilin diri ta diri kung balik ni mo exit sila amura kung makuha nila so far way nagdagilim non or kana mga deadly weapon so far para sir kabas kanang sa mga nitso ana pilin diri bawal man so kada pag-open sir unsa kumusta way mga untoward incident nga na tumaos pagadina negative lang sir before lang kuan diri sir ang sitwasyon nato diri sa military Station 3 na nagwala kamora Station 3 or doon ay pailaing unit nga niabag ninyo kagol mi ako di mo ko sa CEO man ko CEO ka traffic Station 3 ang CEO og Station 3 maoy niya diri sa Humayumay ron okay, salamat sir si Corporal Baron sir. Corporal Baron no sa mga biyasa diri sa may entrance kabahin sa Radyo Manatuli Rofil no. Sa to nakita diri ang entrance kuan no dili pa kayo huot pero karon tataod kanang mga puna-puna sukat to mi laging tuig ato may sobaran diri nga siot kay no kay usara may diri kasabag Radyo Manatuli Rofil gumusog sa samang siya pero pa lang entrance sa kawasan Maura ni dire na sila dito na-exit dito dito sa tiga sa exit ang exit dito pwede na for entrance dali na sagit okay so maula no sa entrance kung mo sod ka sa sabag kasabag Radyo Manatuli Rofil no unya ang exit kini pwede sa exit kay giduha man nagbahin ang entrance ang musod kumusod ka right side unya left side mao ang exit unya doon na pa ilang exit dito sa may tulid nga bahin sa samaan kasabag Radyo Manatuli Rofil bago lang sab nahuman ang Santos nga misa nga giha diri sa bahin sa samaang alas 6 nahuman na ang alas 8 pauning alas 8 no bago lang nahuman ubay-ubay ni nga mi tambong miha sa Santos nga misa diri sa may Humayumay cemetery karon alas 10 ang ikatulo nga misa sa buntag niya o balik alas 2 sa hapon o niya alas 4 sa hapon o gagatapusan nga misa alas 6 sa hapon kasabag Radyo Manatuli Rofil no paula no aga sitwasyon karon diri sa gawas kabahin diri sa may Humayumay cemetery o diri sa may sud kabahin sa samang karon madarasa sa Kabuntagon mobalik ko tataw sa dugag situational report sa Humayumay cemetery sa may barangay Gunob dakbayan sa Lapu-Lapu gikadali sa Humayumay cemetery halang sa Kalagalag 2025 ako yung radyo man Joseph Osgano DYHP Tatak RMN 2025 RMN News Special Coverage. Okay, salamat Joseph Osgano sa imong report gikan may galas dakbayan sa Lapu-Lapu. Ato na natuyok mahigala ang atong dakbayan sa Sugbo o ang atong mga silingan nga mga dakbayan sa Talisay, Lapu-Lapu, Mandawi. Ngayon mga oras sa mahigala ato sang i-check ang atong dakbayan sa Bugo. Kay kining Bugo City mo maning epicenter mahigala sa Linog nga niigo niadto mga higalang September 30.
Alas 9:59 ang takna sa kagabion. Doon ay mga gipanglubong dito mga kagalaan o unya ang uban wa pa man makakuan. Exactly 1 month day. Oh. Exactly 1 month ka ni adtong milabay nga Huwebes. Unsa man ang pag-ihapan na kay doon na may uban nga doon ay man pagtuo nga iniglubong di pa kuno bisitaon after 1 month. Unsa man gikan sa paglubong or gikan sa pagkamatay. Ato i-check ron mga higala kung kumusta ka no ang atong mga kaigsunan nga mga nabiktima sa linog kato nga matay sa linog. Atong pangamustahon ang minteryo dito sa Bugo City mga higala live and direct gikan sa Bugo City. Nasunod niya karon si kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyoman, Attorney Rufila, live ta karon din sa New Corazon Cemetery, Barangay Sambag, Bugo City, Cebu din. Atong gisusi ang kahimsang dinhi sa maong samang o gibisita gid nato ka sa mga Attorney Rufil. Apan sa pagsuod pa lang gid nato no nagtipunog na or nagpunsisok na gyud ang mga katawhan didto pa lang sa entrance nga bahin kasama mga Attorney Rufil. So karong mga orasa sa makita nato sa luyo nga bahin na Attorney Rufil doon na natay mga pipila ka mga managkutay, mga katawhan nato diri nga niduaw sa ilahang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. So atong nasayran nga ang ilahang open din sa ilahang misa or magsugod ang ilahang misa Attorney Rufil alas 8. So nakahuman na sila sa permero nga misa. So every hour sila magpahigayon sa ilahang misa dinhi Attorney Rufil. Nga nahibaw-an po nato nga open ni ang ilahang samang 24 hours sumud karon og hangtod ugma. So kining kasaman Jane kining Corazon Cemetery mao ba ni nga minteryo nga diha gilubong to mga nabiktima sa linog labi na katong mga taga Binabag nga 11 ka buok nga gilubong? Yes, Attorney Rufil, gani naagid ka sa atubangan gid no sa ilahang lubnganan. So atong ipakita Attorney Rufil ang mismong sitwasyon na kay atong iagi katong dinhita nga naka-cover gid ta gikan sa sinugdanan hangtod gid nga lubong. Wala pa to Attorney Rufil na semento. So sa yuta nila gibutang dahil nga gimas grave ra ni. So abot pa sabot giusa ra ni sila Attorney Rufil sa pagbalik na to karon dinhi kay kalagalag naman ron niya kanang tingdagpot gid sa mga katawhan diri Attorney Rufil. So atong nga gisimento na dahil ni Attorney Rufil ang ilahang gilubngan nga dunaw na pud tay nakita kompleto pud ang ilahang mga lapida Attorney Rufil gawas sa ilahang lapida doon na pud tay nakita nga mga picture frames nila kinati buok gid ang naku ni kabuok Attorney Rufil nga nakala sa didto sa Barangay Binabag. So dili pa tanan nakabisita no kay ang mga bulak ato nakitaan mo nagtulo pa man kabuok ang mga naay bulak kasama nga Jane. Yes, Attorney Rufil, gani atong nasayran kagahapon dunay nakaduaw dinhi dili ingon tanan gid Attorney Rufil nya kaganiha pag abot pud nato dunay nagbarog diri or dunay sigya diri nga kandila apan sa pagkakaron na upos naman Attorney Rufil so dili na gid nato makita. So wala pa tay naabdan so kadto atong pag-abot diri wala pa tay nakit-an nga mga kabanay niining mga namatay sa maong linog pero gawas aning gimas grave nga mga namatay sa linog Attorney Rufil. Doon na po'y pipila di ay dinhi kaning mga wala pa po na simento nga mga biktima po di ay sa linog. So naungkod sa yuta lang po sila butang niya. Kato pong usang babay ang ika-11 aning na po kabuk sa Barangay Binabag Attorney Rufil nga katong niluwas sa iyahang mama o sa iyahang manghod. Gilain siya so bisod siya og pensyon gid Attorney Rufil kay mao ang nadesisyonan sa iyahang pamilya. So kanang ipanglubong sa kuan, kanang ipanglubong nga nagtapad-tapad. Wa na lang butangi po do kanang kuano nga division unsa. Ang ilang lapida nada dapita nga tungod ang ilang patayng lawas inana na lang pamaagi. Yes, Attorney Rufil, kung atong makita din sa atwang video gyud live, kaning semento Attorney Rufil ang ubos gid nga bahin ni dinha sila nga yuta gyud. Ato kuno tungaon kasamang names. Makita nimo names katong paglubong names nga gitapad-tapad naman tong mga lungon names. Gitapad-tapad tong mga lungon. So muna na ang porma des pagkakaron atong i-check sa kadali ha. Ang katong paglubong mahigala atong tungaon ka kasamang names. Ang pikas nga side katong paglubong nga gitapad-tapad tong mga lungon. So mao na ni ang resulta karon so Corazon Cemetery ni kining Corazon Cemetery kasamang Jay na ni sa lungsod sa Bugo or naa ni sa baryo dapit unsa man ni bukiran ni nga bahin or dapit ra ni sa lungsod sa syudad.
Dito nagid ni siya sa lungsod Attorney Rufil gani unahan ra ni sa kato gani Jollibee nga ato ang maagian kung padung sa diri katong nahagsa ini na nibuto gid ang mga bildo. Trade unahan ra gid Attorney Rufil gani. Asa man unahan kung panalitan gikan tag Cebu City mo ditso ra ta or muliko ta sa left side kay padung man to sa ospital. Diretso ra gid Attorney Rufil. Diretso. Ato ti mailan kay ang ilahang rotunda po doon siya sa ilahang rotunda dinhi Attorney Rufil. Ako gipakita kadali kasaman Jane gamay lang ha kini paglubong mao ni ang reso ang kuan kana ang purmas paglubong ang mga lungon gitapad-tapad lang. So gitapad-tapad lang unya mao na dinhi ang resulta sa pagkakaron kay katong pag-anha ninyo gitabunan pa man to yuta wala pa to masiminto kasaman Jane. Wala pa Attorney Rufil gani gipaabot man gid to nato no kaya whole day man gid ta nag-coverage ato Attorney Rufil so hangtod yung natabunan sila gipaabot gid nato so sa pagbiya ato Attorney Rufil atong adlaw wala pa to sila na siminto nga inanin ang forma sa pagbisita pud natong balik karong kalag-kalag gid Attorney Rufil. Pero ang katong sa ilawom adto di ba yuta ra man gyapon wala man ingon nya dunay siminto sad sa ilawom no nga dito gipatong ang mga lungon kanang nabitay uban nga paglubong bitaw kanang mga gardens bitaw nga style na gyud sa cemetery damang gyapon ni siminto sa ilawom but kini yuta ra ni nga gikubkob gyud nga gitapad ang napo ka mga lungon. Yes, sakto natin ni Rufil yuta ra gyud ni siya ang gibutangan sa napo ka lungon na niining mga nabiktima gyud sa linog Attorney Rufil. So muna nga karon gibutangag siminto gibutangag mga lapida at least identified man to nila kung asa dapit na tungod mao na dihan tungura mao na diha ang iyang lungon. Yes, ang ilang gipaagi ani Attorney Rufil kaya kasagaran man gid ani kay mga paryente ra man gid sila. Kasagaran gani din Attorney Rufil mga malinaw gid ang apelyido. So ang ilahang gipaagi kaya gitapad nila ang katong banag asawa, katong duha ka anak nila. Tapad lang. Katong duha ka mag-igsuon para dali ra pud nila ma-identify. So naman pud Ginooy mga lapida Attorney Rufil diin doon na pud mga pangan nila. Yan na po'y mga picture gyud. So ma-identify ra gid nila Attorney Rufil kung asa dakita nahimutang ang lungon sa gusto po nila nga duawon or dagkutan Attorney Rufil. So makita natin dito, daan naman dahil ni mga buwak Attorney Rufil, mga ginagmay, ang kanin-kanan dahil nga na po ka mga... Ana, kana na po. Or pwede man po kasaman dyan nga, palitan makabisita ka, total mga parinti naman yung tanan, na imo na lang butangag buwak tanan ng kay imo naman ang mga parinti, kung silingan pa yun, mga kauban nga, kuan. Kana tinod din Attorney Rufil kaya o karinti ra man gud so asa gamay lang kayo ha ako kang balikan karon tataod kay usa ini man gud nabuwag ang usa no unsi ra kabok ang gilubong napo ra kabok ang gilubong kay ang usa nabuwag pag lubong atong balikan mahigala ang Bugo City si kasamang Jane Gallardo kung imo matan-aw mahigala pag lubong man gud emosyonal kito mga tao dito usa to ka gikubkub tug usa ka kuan lang dako kayo mahigala nga kalubngan nila giipon sulang tanan dito ang napo. Pero ang katong paghaya dito, katong dito unsi to kabok ang gihaya. Pero among isang gihapit sa ubos, dunay usa, namatay dito sa may binabag, 15 kabok indekin. No? Ang usa dito sa ubos, among nahapit, kinatagaan naman to na to gihinabang. Dito sa binabag, natagaan na to may gala, katong tag 15,000 pesos. Nga gikan sab sa itong mga listeners. At itong nahato dito sa may binabag, yun, dito sa ubos, nakahatag tag usa. Niya, katong sa adultwity, nakahatag sa oga, katong maestra o katong anak in town na nabiktima nya na pag-iusa adto no pero paglubong na gibuwag tong usa pa gyud apo ra toy gilubong dito sa mass grave atong balikan sa kasamang Jane Gallardo so karon live mga higala sa Corazon Cemetery dito sa Dakbayan sa Bugo. Yes, back to you kasamang Jane. DYHP RMN Report. Yes, Attorney Rufil, balik din sa Corazon Cemetery, Bugo City, Cebu. Diin ubay-ubay na puntag nakita Attorney Rufil nga didagsa na gyud ang ato ang mga managkutay karong mga oras sa bisan pa man nga kaganiha naglagiting gyud ang kainit pero karon kay medyo nilandong Attorney Rufil kay duna pud tay na sinati diri nga pagpanag-om pero wala na nakapugong pod sa ato ang mga managkutay Attorney Rufil nga moduaw gyud sa ilahang mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na pero ato na sayra na Attorney Rufil nga dinhi sa Corazon Cemetery or dinhi sa Bugo City ang ilaha yung tigdag ko ugma pohon. So matod pa Attorney Rufil mas daghan ang mudagkot ugma kay mao ang ilahang naandan. Okay, so ana siguro kay probinsya magod kasaman Jen makarelate ko ana kay dinhi magod sa Cebu City ang mahitabo kanang adlaw sa mga Santos November 1 mao giting dagkot
Unya ang sa probinsya kasagaran tindagkot yun November 2 man adlaw sa mga kalag. So malagmit nga ugma di siguro ang daghan dihang mga tao. Oh, good. Ang ingon sa ato ang mga taga-dinhi nga na sinabi nato kaganiha Atty. Rufil nga mas daghan gyud ugma pohon ang muduo or managkot. Pero bisan karong adlaw Atty. Rufil bisan makalakaw-lakaw ra kita kay dili pa man dubuot kaayo ang mga tao dinhi. Daghan gihapon Atty. Rufil ang nanagkot na karong mga orasa dinhi sa Corazon Cemetery bisan og November 1 pa sa pagkakaron. Siguro po Atty. Rufil nga mas dilion pud nila no nga kanang dili pagid kaayo daghan ang tao para pod niya diretso pod ang ilahang lakaw kay ugma man gud Atty. Rufil kung sa atong nahibaw-an mudagsa pa ayo ang mga tao dinhi nga mudagkot so medyo muraga maghuot or maglisod na gid Atty. Rufil tungod sa kadaghan pod nga tao. So may mga nananaw karon anang mass grave unsa man mga parinti na or basin og mga tao lasad nga concern lasad gumikan kay gusto mo tan-aw sa lubong ni adtong nabiktima sa linog kasaman Jane. Atty. Rufil, diri manggod sa kaning nahimutangan aning mga nabiktima sa linog. Maagian siya sa dili pa moanhi ang mga kaning managtutay sa kaning mga pension Atty. Rufil. Sumurag nasa entrance dapit din ang area ha. Yes, Atty. Rufil. So, musud ta gamay ra sa entrance niya. Mao dayon niya sa dili pa maabot gid sa mga pension Atty. Rufil. Sila ang maagian. So, ang ubang mga kaning mga concerned citizen or kaning mga managtutay para garing makahapit gid Atty. Rufil kay maski ako diri gatan makapalimbaut gid sa balhibo no nga. Ini ang forma gid Atty. Rufil nga giusa gid sila niya. Makita gid sila ba niya kalabanan ra bagid aning mga biktima Atty. Rufil, mga bata. So, ang kaning mga nanagtutay Atty. Rufil gahuman sa dili pa sila mo dagkot or sa human ay gahuman nila dagkot dili gyud mahimo nga dili makahapit ang mga managkutay dinhi Atty. Rufil. Unya murag makatch gyud imong attention kasaman Jane. Makatch imong attention gumikan kay nagtapad silang tanan bisan pag moabot ang mga katuigan hangtod sa pipila ka mga katuigan gikan karon mahinumduman gyud sila sa matag tao nga moana sa sementeryo kay naa sa dapit sa may entrance ikaduha kuan man gyud dili siya mabaliwa makatch imong atensyon kay nagtapad gyud silang tanan may bukan nimo nga mao ni ang mga biktima sa linog nga gilubong pinagi sa mass grave. Yes, Atty. Rufil no kay maagian man gyud siya. So maagian man gid siya sa mga managkutay Atty. Rufil linunggan nga makahunong gid sila niya sa ato ang kasagaran nga madunggan dili kay ganiha Atty. Rufil kay di na tay mga naabtan diri nga mga managkutay nga nihunong ang ilahag yung gipang asoy gid Atty. Rufil no nga mauni ang mga nabiktima sa linog pagkaluuya. Murag gyud makapanimbaut sa balhibo to bisa kami nga nagtan-aw lang diri murag kana nay porma kasaman Jane makapanimbaut sa balhibo gyud no. Pero unsa itoy istorya ana ngano man to nga kining gipanghaya dito sa Binabag unsi man to sa kabuok ang usa gibuwag kasaman Jane asa man dapita ron gilubong katong usa. Ang usa Atty. Rufil kato man tong 17 years old nga dalaga. So naasa sa atbang gid Atty. Rufil luyo sa simbahan nila dinhi gimbutang kay gipansyon siya kay matod sa family Atty. Rufil ilaha lang ipansyon kay giisip nila nga bayani to ang maong dalaga tungod sa pagluwas niya Atty. Rufil sa iyahang inahan o gatong iyahang baby nga manghod Atty. Rufil. So ganahan sila nga bisa ay at least man lang sa katapusan nga higayon Atty. Rufil mapahimutang pod nila o tarong ang katong 17 years old nga dalaga hinungdan. Kining Bugo City murag pila ka buk ang patay sa Bugo kay ato naman hibaw-an ron do na nay 79 ang patay na no. 79 ang patay. Naman yung mga namatay dito sa Medellin, doon ay namatay sa San Remigio, o uban pa. Ba't sa Bugo, kasaman dyan, doon na ba kayo idea kung pila tong sa Bugo? Ang last na to gid nga nahibaw-an Atty. Rufil kay mao man gid ang pinakadaghan 33. 33. Na punan bang 33 kabuk Atty. Rufil kay mao na ang pinakalas na to nga nahibaw-an dinhi sa Bugo City which is mao ang pinakadaghan gyud nga nakalas tungod sa maong linog gyud Atty. Rufil. Unya kanang 33 kabuk nga namatay sa Bugo naa tanan diya sa Corazon Cemetery gipanlubong. Mao na ang atoa pong susihon Atty. Rufil no kay naamang guy uban nga kanang gidala pud sa mga kaparyentihan Atty. Rufil pariha ato dito sa may Pulang Bato pariha dito Atty. Rufil nga gidala pud sa lain pud nga cemetery o sa lain pud nga mga lugar. So ato na susihon pud Atty. Rufil kung asa pud ang uban no nga gipahimutang ang patay lawas or asa pud sila gilubong Atty. Rufil.
Okay naman dito gida katong sa may SM Cares katong gida po sa may Danau kasama nga Jane. Kato sa dito Attorney Rufil kay gidala sa mga paryente so naa sila sa Danau gilubong. So mo na atong susihon po kung sa 33 sa buok pila pud ka kanan ang nalubong dinhi sa Corazon Cemetery Attorney Rufil. Ang uban murag naa sa private cemetery sa sigurong uban. Yan ang Attorney Rufil. Karon ato sa madunggan nagsugod na po ang ikaduha nila nga misa sa pagkakaroon Attorney Rufil kaya every hour man ang ilaha so magsugod alas 8 apan human ang ilahang misa din ni Attorney Rufil kaya alas 5:30 po sa gabi sa medyo sayo-sayura apan ang atong nahibawan open na 24 hours ang ilahang samang din ni Attorney Rufil so pwede rano nga makasud ang ato ang mga managbutay ya sa atong nasayran po Attorney Rufil ang ilahang mga karon din kay medyo nilubo so basig mahal po sa uban but dere kay nilubo gikan sa 500 Attorney Rufil ni o sila dere sa 400 na lang ang ilahang kasuda so ang ilahang mga buwak nagkantidad ko Attorney Rufil depende sa gidakon nagkantidad sa 20 pesos hangtod sa 150 pesos Attorney Rufil ang ilaha po niya kandila nagdepende po sa ilahang niya gidakon nag-30 on so naay tag kilo 20 nag-gis tag 20 po Attorney Rufil so magdepende ang ilahang mga pamaligya po diri but so far mao na ang ato ang gisusi karon niya Attorney Rufil nga bisan pa man nga naanda nila nga sa Nobyembre 2 ang ilahang dagpot gidinhi sa Bugo City apan doon na nagitay mga nakuha dinhi nga medyo ni sayo-sayo po sa panagpot o nag-iyahal po o pangita sa ilahang mga mahal sa kinahi apan ato kung nasayra na Attorney Rufil nga tungod ni atong linog dunay mga pansyon po Attorney Rufil nga medyo wala na po lang kadibao wala na medyo nagwa na bunlak na liki na Attorney Rufil so ato po sa singon kay matod pa medyo wala pa mo nausap Attorney Rufil. So doon ay mga pantiyon din nga nangahugmak po sa linog kasama Jane? Doon na po Attorney Rufil mao na atong susiyon karon kay naamang gud dinhi sa luyo nga bahin Attorney Rufil ang katong mga pantiyon gyud nga kanang nahunlak tungod po sa linog gani ukab gid sila Attorney Rufil sa pagkakaroon wala pa man di ay matod pa na usab maora man di ay gihapon Attorney Rufil so ato po susihon kung unsa ang ilahang paagi ini usahon ba kaha ni or ibalik ba kaha ni nila Attorney Rufil o ma-renovate man nila ang ilahang mga pansyon ang kanang usa man na aday nga tipak ang uban tipak lang gid may aganan dara sir nangabungkag mao ni ang nangabungkag sir diri Attorney Rufil atong nasusi din sa luyo nga bahin mao ni ang pipila ka mga pansyon ang bungkag litod nangakuan gyud ukab gyud sa Attorney Rufil no so wala pa gyud ni kay naman po diri di ay ang mga kaning mga simento medyo wala na pud nagkadimao so sa luyo ni siya nga bahin pod Attorney Rufil daghana ko din na nga bungkag nga mga pantiyon kasama Jane. Daghan kaayo na nga hunlak gid Attorney Rufil tungod pod sa kakusog sa maulinog may gani ang kaning diri nga habig pod Attorney Rufil medyo taas wala raman pod hinuon na unta ang katlang medyo kato ng mga ginagmay na mga pantiyon Attorney Rufil ang upang na gid siya pero sa pagkakaroon wala pa man pod nila nahipos Attorney Rufil so unsa pod ang ilaha pong plano aning maong nangaguba so mao na ato ang sisihon og Tagalog dugang pagtagad pod Attorney Rufil katong namatay sa pension house nabas sa lista kung pila kabuk ang nalubong diha katong mga nabiktima sa linog katong namatay sa pension house katong gitagaan bitaw hinabang katong bana dito sa may Bugo katutuang unsa ba tong baryo haday di man to gaira no Nailon no kato namatay ang inahan o ang anak nga na duty sa pension house na ba kato na napita gilubong kasama Jane? Isabi na Attorney Rufil no wala ka nakakuha gyud sa impormasyon na hitungod ni adtong mag-inahan pod nga natabunan gyud sa katong pension house kay wala may lista dinhi Attorney Rufil ang ato ang kuan pero ato nang susihon Attorney Rufil kung asa pud ko gidala ang mag-ina pod kay 44 uya in town Attorney Rufil gani nakahinabi sila to ang katong amahan medyo makakumot gyud sa dughan maminaw Attorney Rufil kay siya pud ra ba
ang last nga nakahatod ato iyahang inahan mao na dito ang nadangatan portong kalitag gyud ato ni Rufil. So ang atong sigurado nga nahibaw-an ron kanang napo kabok nga biktima sa binabag unya na ay ika-11 katong ilang gilain tuad dapit sa pikas dapit sa may simbahan nga likod. Yes, ato ni Rufil mao na ang ato ang siguro gyud nga impormasyon nga nakuha nga naa diri nga mga nalubong nga nabiktima sa linog. Kadtong gilubong ika-11 nga ilang gilahi. Gilubong ba to sa the same day ba to gilubong niya na paglubong sa napo kasama Jane or lahi? Yes, ato ni Rufil gidungan din sila og laog gikan dito sa barangay Binabag diin sila gihaya ato ni Rufil. Gani na kahinabi nato ang amahan atong 17 anyos nga gilahi. Nga unda sila nga madugay-dugay taon taw gahaya ang ilahang anak ato ni Rufil. Kay gusto pagid sila nga mo tan-aw apan kay na-desisyonan man sa kadaghanan na ni Rufil nga idungan na lang og lubong. Hinungdan nga nadungan to sila apan sa pag lubong na nila ato ni Rufil so gilahi sila og agi dito siya sa pikas ato ni Rufil nga habig kay dito man sa luyo sa simbahan ang iyang pantheon kung asa siya dapat ilubong. So nagabuwag sila diri ato ni Rufil pag suod na diri sa mga purlon so siya ang nabuwag. Pero mao ra gyapon ang mga parintiha sila. Sila ra gihapon gyud ato ni Rufil man nagsilingan nga man nagtaregyente ra gyud ni sila magkadugo ra gyud ato ni Rufil nga nahurot gyud in town sa miigo nga linog dinhi sa Bugo City. So kanang uban nga mga panteon dinha nga mga nangaguba to tan-awon karon taod pero ayo lang palabi paduol ka sa Manjen palayo la gamay. Safety first lang gyud sa kay ta mahibaw simbako ba lamang. Sige para ba mga aftershocks niya sa may Bugo karon. Yung Rufil mao na ang ato ang tagaan po dugang pagtagada karong adlaw ilabi na karon nga midagsa na gyud ang mga managputay ato ni Rufil. Okay, ang katong mga pamilya sa mga naigo sa linog murag wa pa magkakuno kana lang matum makita nga mga buwak tingali kagahapon na or tingali dunay mga pamilya nga usa-duha nga nakabisita gibutangan lagbulak ang tanan kay mga parinti naman tanan. Or dunay mga tao nga mga concern kayo no nga nibisita din ha unya mao na po'y namutang sa mga buwak kasama Jane. Kumusta man doon na ba mga kandila pod nga gidagkot diha? Naging pag-abot na to sayo ato ni Rufil doon na to nakit-an dinhi upat ka kandila pero gitapok ra si ato ni Rufil gasiga pa to pag-abot na to pero nahilis naman maura pud gyud ang ato ang naabtan. Wala tay naabtan gyud nga mga kabanay hopefully pud ato ni Rufil no nga maabtan pod nato sila dinhi kung muduaw man gani kay duna mo gito-uto ato ni Rufil nga after pa 1 year or 1 month usa sila pwede nga makadagkot sa mga mahal nila sa kinabuhi nga nangamatay na ato ni Rufil. So mga pana pud ta kung unsa pud ang ilaha pong paagi dinhi kung kanus-ani pwede madagkutan pero so far sa ato nakita na kandila diri nga gipasigya ka ganiha ato ni Rufil timaan nga dunay ni dagkot gyud ka ganihang buntag. Ato nga pagtagad karon mahigala standby ka sa man Jane Gallardo balikan ti ka karon nga taon sa dugang pa mga report na sa may Bugo City. Bida ka seryoso sa mga higala ning atong report gikan sa Bugo City kay bag-o pa man guni mga nangamatay sa linog mga kaigalaan. Medyo subong pamalandongo no wa pay usa ka buwan na gyud ang milabay mga higala pero ang ilang trahedya nga nadangatan perting lisura kaayo. So kana ang mga tagtawo nga moadto di gyud sa makalimtan labi pa naa maday sa may agianan dapit ninday ken makita nimo mass grave na nagtapad-tapad ng napo kabuok nga mga patayng lawas. Natapad sa tanan so muna nga ang mga tao bisag maparinti o dili makakita gyud ka maon taon ni mga biktima sa linog. Ato nga balikan unyan taon mahigalas kasama Jane Gallardo kay medyo seryoso kaayo kining mga panghitabo dito mahigala sa Bugo City. Ato sa i-check mahigala gikan sa may norte nga bahin mo tabok sa ta sa may south Malahi sa tama kaigalaan atong i-check na si kasamang Inday Bambina dili mga higala sa may Uslob atong kumustahon ang adlaw sa mga Santos didto mahigala sa south nga bahin ning atong lalawigan didto particular mga higala sa lungsod sa Uslob. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, mahigala to nga tagay pagtagad karon.
Onya ang dakbayan sa Mandawi ug ako malimot si Mayor Junkie Uwano nag-issue tog memorandum, executive order nga wa say lubong gikan October 31, November 1, November 2 ang pwede makalubong ini ka Lunes na pohon. Ato mga nangamatay mga higala para dili kadugang mga kagalaan sa kauot sa simiteri. Nya doon na po nabatay mga issues nga itong gisundan mga higala. Ingon man ang pagkamatay mga higala ni Police Captain Joel Di Parine. Nibisita kagahapon mga higala ang PNP Chief. Nga mao mga higala si General Jose Melencio Nartatis Jr. Nibisita kagahapon sa haya ni Captain Di Parine dito sa may Talisay. Ug unya dunay reenactment nga gipahigayon dito sa area gyud mga higala. Ilang gitan-aw mga kaigsunan doon na sa ocular inspection nga gipahigayon dito. O ilang gisusi ang maog yung pagpanghitabo. Nakuha ang report anak ni kasamang Arnold Bustamante sab mga higala. Pero dili pa ato sang balikan mga kagalaan ang atong coverage team. Sa atong linya mahigala si Inday Bambina. Kay gikanta kayo dito mahigala sa norte nga bahin alita sa south. Si Inday Bambina sa lungsod sa Oslob. Yes, kasamang Inday Bambina, kumusta diha karon sa imong nahimutangan? 2025 RMN News Special Coverage. Yes, Inday Bambina. May buntag, ma'am. Ay buntag, attorney. Ano pa din sa sementeryo sa Oslo, attorney? Kanang pag-abot ito kaganiha, mga alas 5 or before 6. Lingaw po yun ang menteryo. Pagkaroon, daga ng mga tao, attorney niya. At ang paybaw din nga. Diri sa Oslo, kung ari ka una sa mga kandila, naitag 3, naitag 4, naitag 5 pataas. Yung ato mga buwak diri, dipindi lang sa awareness nila mga buwak, attorney. Naitag 50, naitag 100, naitag 150 pataas. Kunya, ang ato sang regarding ato sa peace and order, ang ato mga pulis rin, hinapin ako si PMS Police Captain Master Sergeant Abel Abdaria. Matapos niya nga, ang ilang duty dili sa may cementerio, duha man ni ka-entrance attorney, sa usa ka-entrance na ay tulong ato sa 5. Pero kung na sila sa 8 o'clock sa gabi, hasta po ugma nga schedule. Unsa man na sa Oslo kasama ang Bambina, kanana ang unsa man ang ting-anak sa cementerio god o November 1 or November 2? Ang ato diri sa Oslo, kay ibaw ka sa probinsya attorney, ang gitamo Diyos katauhan nila na sa mga katigwangan ang atong adlaw sa mga kaugma gyud pisado. Pero karon ang mga tao sa kabukiran gawas ng mga sementeryo mo obligasyon yun sila simba kay matud pa nila karon kuno dakong piyesta kay piyesta man sa nang Santos. Oh, gyud. O mao nga daghan kay tao ron dire niya ang sa sementeryo sa dili ko kasyor kung ugma na pa bay daghang mo duaw dire kay ang uban gahapon ra ni duaw dire sa cementerio attorney nya karon daghan ay duno ugma basig mamalik na sa Cebu pero Domingo pa man ugma siguro ugma na sa daghan kay sa probinsya sa kasagaran kanang naang pisados man gyud adlaw sa mga minata niya ang atong lungsod attorney lahi na sa ubang lugar tungod kay ubang lugar attorney maghikay man sila adlaw sa mga kalag-kalag kundi sa ato wa na attorney way maghikay ngano man wala man na nabatasan dire sa Oslo nga na maghikay na pero na ubang nga na mga lugar dapat dire sa Western Park, Southwestern Park sa Oslo nga matupan nila ilang hikay attorney magtakop kuno hikay sa piyesta kay mangguwat na mga dikan sa kalsudan ngadto sa mga pizzeria ngadto sa mga torta mga sakoy uban pa pero sa amo dire wala man manimbar managkot maura kay ang uban man gud sa unang panahon ginahinay man sa mga pare o pasabot nga dili ni siya magbutang taghikay o niya para sa pagkaon sa mga kalag dili na ang ato pag-ampo para sa mga kalag mga paghalad nila ato kana mga buwak pwede na pagpaila sa atong gugma ngadto sa mga nitaliwan sa kinabuhi pero sa unang panahon man gud maghikay-hikay kay maoy kun gusto sa imong lulos imong lula Inday Bambina inana mahilig to gatuba dadag tuba inana bat karon wala na pero sa una kasama Bambina unsa man napoy daldala og mga pagkaon sa sementeryo sa unang panahon. Sa una ginato misukat ko na bata kay permi mi gunami dire sa sementeryo sukat ko namatay among kinamanghuran way back 1968
Wala man ko kakita ng maghikay ganin sa ng panahon. Inig-ari naman sa sementeryo na may maligyan nga pagkaon na nagawa sa sementeryo. May palit na maligyan food ma. Na maligyan torta ma. Palit ma. May mama, ay mo pagkaon na. Hugaw na kinis loob sa sementeryo. Ito na ako mandali eh. So, karon lahi din siya diri sa mga lugar na naihikay. Nakatambong bitaw ko ka ng kalag-kalag at torne ka ng nakantara pagkaon. Yan, ikulin mo pa, dadaan ka. Uy! Tawag ka na sa kwan, ha? Mura na fista. Sa ubang lungsod. Sa ubang lungsod, sa tawag ka na nilang kwan kalag. Di man kalag-kalag ilang tawag, palagsing. So, tawag na nila Ate, parang sila nga, kisan ko sa kabay, ngadto sa kabay, ngadto sa kabay. Nagdanto sila sa green house ko. Wala pa na sa amo in town. Oy, niya. Kailangan mo kaya may isura sa amo. Kamukhaon ko nung katong gihad sa mga may natinga pagkaon. Bugnaw ko nung ang amot ka, torneo. Oy. Labi na pala sa kwarto ni Gary. Kaya ko init-init. Kaon ihalad sa mga engkanto mo na tabang. Ay, ipahalad sa mga engkanto ko, no? Kaya di man ko numukog asin. Ang ako, may istorya naman na istorya. Ang ako bitang manghod na minyo diya sa bukid sa Sibunga. Inikaadaw ko nung kalag-kalag, baka naugon doon sa siyang bana sa bahay. Kay nga ako manghod, inipanawag na, ay, lola, dali pangaon na mo, diyan ng dugo-dugo, diyan ng torta, diyan ng sikwate, dali pangaon na mo, ibot ako ng altar mga pag. Ako manghod, sigkatawa, kawam na tumuwa. Oo. Unang panaugon siya. Amuha mo na nga. O, panaugon ko na. Lola, dalhin mo, diyan ang dugo-dugo. Diyan ang tinostos, Lola. Diyan ang tilad. Ano yun? Ako mga magkikatawa ka. Wala na sa amo, ah. Pero may istorya na tama. May istorya taman gina. May istorya. Kalag-kalag. Dinajog ko. Mukoy sa mga prehas na ako. Ana, diyan sa sementeryo sa Cebu. Uy, nga naman. Naunong ko na ako, nukuyo ko sa mga parehas na ako at sa sementeryo, labi daw kanang bispiras sa kalag-kalag, nga anang 31, o di ba kanang 1 sa gabi. Inigato sa sementeryo, lain mo na kung mabilas na ako, lamin lang, pagkita di man kalabuhi. Maya! Hindi ko musap, ang tunay kong wadang, oy, na may daghang nitso, may ngosang partner, ay natuog bitaw na. Ay! Kung ganyan mga kalambuan na to, nagikan din sa sementeryo sa Oslo, batuloy niyang ipa-update kung sa ibang mga kalambuan. So, kanila wala siguro. O niya, nanay misa di aron. Kasama mo mina, nanay misa di aron sa sementeryo, nagmisa na. Anila ko din ito, ang tatawag makay, mga instruction ni Mama Aida, so ni Arad ko diri, wapa ko kauli sa mo, dahil ko muli sa mo, ako ang ginanak ko may isang, dahil ko muli, anila ko diri, nga, malubat ko, mabayan ako pagsasa ni Dole Cemetery, mag-atang tato negosyo bang makalambuan. Kasi ha, nangitang ako sa Chief of Police nga sign diri kay mga yutag mga mensayon sa diya, wapa man ni abot, kasi karon nagbalik na ako. Pero kon lang, relax ang gamay da inday bambina, relax ang gamay. Relax ang sa gamay diha. O, doon niya, maulagi ka ng daway, nalimog ko sa napay tao na kung buhi o minatay. Ay! Nano ka na lagi ka din sa cemetery so bahala sa kalag-kalag ka pa rin 2025 ako yung radio man, hindi ba binadiway? Kita-taka, man. 2025 RMN News Special Coverage. Okay, mga kaiksunan na ano ang atong kalag-kalag coverage 2025. O niya, standby lang sa mga higala kay atong kumplitong team. Muhatag ninyo sa mga reports sa nagkadaiyang mga samang. Ang sunod na to nga mabati nga mga reports, aris atas tong regular programming. Atong mga drama mo sunod na mga higala. Unya ang sunod nga mga reports unyang udto sa tulumanon ni Inday Ken galin niya. Inday Ken. Alang sa tong newscast udto inyo mabati ang dugang pa nga mga reports gikan sa field. Unyang hapon sa mahigala. Og unya kutob unyang gabi mga sukitig paminaw do na tay mga reports unyang gabi mahigala alas 10 ngadto sa alas 12 usab. Hinagi ni kasama nga Buen Algonoso kumplito mahigala mga reports ang mga panghitabo ni ining kalag-kalag mga kagalaan inyong madungog dito sa DYHP RMN Cebu kumplito ang ato mga reporters
Kompleto ang atong news team na mohatod mahigala sa mga balita. Standby mahigala sa atong sunod nga tulumanon, atong drama. Sa nga na lang mahigala kinitibok ang puwersa sa DYHP, RMN Cebu o IFM. Salamat sa tumakabanan tanan nga naghatod mahigala sa mga informasyon gikan sa gawas nga bahin. Sagol pod mahigala ang paghalad o mga pag-ampo alang sa ato mga kaigsunan nga mga nitaliwa na sa laing kalibutan. With due respect sa ato mga igsuon nga naa sa laing tinuuhan, alang sa mga Katoliko, maoron mahigala ang paghandom sa ato mga igsuon nga nitaliwa na sa laing kalibutan, paghalad o mga pag-ampo alang kanila, pagpadayag sa atong gugma alang kanila, handom sa mga patay, mga sukin tigpaminaw. Kaya maumana sab ang doktrina sa simbahang Katoliko, mga kahigalaan. Ang atong coverage, kalag-kalag mga higala inyo madungog, dinhi lamang sa atong sibianan DYHP RMN Cebu. Sunod nyo madungog karong udto, o kutob pa unyang gabi, mga higala alas 12 sa gabi, madungog ninyo mga updates, mga kahigalaan. Oy, happy birthday di ay nagkasamang Benji Tanghingan. Ulog siyang adlaw nga natawhan karong adlaw. Iyaw sa ning adlaw na tawhan ni Benji na timing sa gid mahigala adlaw sa mga santos. Wala tayong oras mga kaigalaan sa ngan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu IFM. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit ka ninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. 2025 RMN News Special Coverage. In a country with 7,107